Kaibigan ko, pakinggan mo, panawagan para sa'yo. Ang buhay ay ihanda na, malapit nang magwawakas itong mundo. Okay, so maayong hapon kanatong tanan, mga igsuonan ko diha ni Kristo. Welcome, welcome, welcome sa Purok Kamatuoran. Defensoribus Billum, Battle of the Defenders. Live via Facebook. Aduna na po tayo laing bugno sa debate karong adlaw. Ang magdebate karong adlaw. Ang atong igsuon nga kanhing miyembro sa Seventh Day Adventist, karon Katoliko na. Walay lain, usa na ka regional organizer sa Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines o kakasamtangang miyembro sa Kabalyero ni Cristo or the Four Horsemen sa Sarangani Province, Brother Alfredo Ngoho Jr. Mobarog sa tema nga pamatud-an nga ang Domingo mao ang igsisimba o igpapahulay sa mga Kristohanon sumala sa Biblia o referensya. Adunay munigar, mga kaigalaan, usa-usab ka veterano sa Seventh-day Adventist Church, usa ka membro sa 3A Media ug usa ka defensor Adventista. Walay lain ang atong igsuon nga mao ang tingog sa kamatuoran, Brother Mitchell Bindilio. So, kini ang inyong pulok chairman, Brother Roland Pards, mag-moderator karong hapuna sa mga sa maong bugno. So, hangyoon ako ang affirmative karong hapuna nga muhalad og pag-ampo para formal nga abrihan ang atong debate karong hapuna. May I request Brother Stalwart sa CF Lamp nga muhatag og imong pag-ampo para formal nga pag-abre. Yes, bro. Okay. Okay, atong paampuan sa ato ang liko. Bro, PJ. Okay. So, ang assistant ang muampo. Okay, go ahead, Brother PJ. Sa ngalan ng Amahan, Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon mo Diyos. Amen. Anaya ka puna. Giyahay kami pinaagi sa imong balaang espiritu aron na matag magkaambit hitungod sa mga kamatuoran nga angay kapadayag, ilabi na diha sa simbahan nga imong gitukod. Panalangini kami, Amahan, giyahay kami aron sa ingon ni ana ang matag usa matungkad namo ang angay namo nga mahibaluan niining among mga pagkakutlo karon nga mga pagtulun-an diha sa simbahan nga imong gitukod. Panalangini usab ang tanang nga mga speaker, ingon man sa among moderator, aron sa ingon ni ana hapsay o tin-aw kaayo nga way mga kakuliang sa labi na sa signal sa police mouth nga karon nga panahon. Kining tanan, Amahan, among ginapangamuyo diha kanimo pinaagi ni Kristo, imong bugtong anak, uban ni Birheng Maria ang ina sa kanunay panabang. Amen. Hail, Hail, Amen. Mother of Wisdom, for us. Sa ngalan sa Amahan, sa Pray Anak, for us. Santo. Amen. Amen. Daghang salamat, Brother PJ o Brother Alfredo Ngoho Jr. sa inyong mainiton nga og malbalaan nga pag-ampo. Okay, so bubasa tag rules and regulation, mga kaigalaan. Ang rule number 1 na to. Okay, kadali ha kay medyo ni gamay man. Okay. Rule number 1. Musubay sa tema, dili mulikay sa issue. Daruhon lang nato ni mga kaigalaan nga ang atong debatihan karon ang tema nga pamatud-an nga ang Domingo mao ang igsisimba ig og igpahulay sa mga Kristohanon sumala sa Biblia og referensya. Ang atong pamahayag diha lang magsubay sa atong tema nga bag-o lang gibasa, ang atong cross examination, ang atong rebuttal ug ang atong final stand sa tema lang gyud ta nga bag-o lang nako gibasa magdagandagan. Number 2, tahuron ang moderator. Kung muingon ang moderator na "Moderator's time," kinahanglan ang mga speaker mohilom. Pero akong hangyoon ang mga speakers nga kung dili na lang nila hulaton nga muingon ang moderator nga "Moderator's time," kung makadungog na sila objection sa ilang kauban o sa ilang kaatbang, muhilom na lang sila kay ato gyud kanang paminawon. Wala tay objection diri nga atong usikan, mga kaigalaan. Number 3, ang tubag ug pangutana dili mula pa sulod sa usa ka minuto. Pero kung ang tubag ug pangutana dili kasulod kaabot og usa ka minuto, kinahanglan mo hatag ang atong mga speakers ug mga timailhan. Kung si ikaw ang nangutana, musulti kag mauran balihog tubaga. Kung ikaw usab ang nagtubag, Musulti ka nga maura na ang akong tubag para dili magpitok-pitok ang atong mata maghinulatay kung nahumanan na ba ka o wala. Number 4, categorical question, dapat mutubag una categorical. Kinahanglan ang categorical naa sa oo o dili. Kinahanglan tubagon una og categorical bago ka muhatag og 1 minute sulod sa usa ka minuto. Number 5, walay atake personal kay kini religious debate. Usa religious essence ang dapat magpabilin ani. Atakihon lang ang mga argumento, mga fallacy nga nahimo sa estilo sa pagpangutana o sa pagtubag. Number 6, bisag kinsa sa mga speakers pwede maka-record or maka-video niini. Number 7, ang video record dili pwede editon. Kanang himuon ng katawanan. Nawala na ang pagka-religious essence ani kung niabot na sa atong Facebook or sa atong YouTube channel. So dili na pwede, ha. Number 8, bisag unsa nga version sa Biblia pagkadawaton. 66 books or 73 books, pero kung gituohan ang Biblia nga gigamit usa ka piki, kinahanglan magpakita pinaagi sa pagpicture, screenshot or uban pa nga pagpamatuod nga ang kanang Biblia nga imong gigamit dili bugos, piki or dili genuine. Okay? Number 9, pag muingon ang moderator nga ipatubag ang pangutana, kinahanglan tubagon gayud kini. Kinahanglan mo deklara ang moderator nga wala tubaga ang pangutana. Una pa mo paingon sa laing pangutana. Number 10, kinahanglan nga ang pangutana bahin sa tema or sa topic. So kaning rule number 9, mga igsuon, ay epektibo lang ni kung ang imong pangutana nagsubay sa rule number 10 nga pamatud-an nga ang Domingo mao ang igsisimba ug igpapahulay sa mga Kristohanon sumala sa Biblia og referensya. Ada ang atong final nga last na to nga rules, dawaton ta ng standard referensya o pwede kini gamiton but subject for review. Kung gituohan ang usa ka referensya piki, kinahanglan magpakita na sad og picture, magpakita og ebidensya nga kini dili piki. Aduna kitay 10 minutos nga pagpabarog. Muuna si Brother Stalwart, cross examination muuna si Brother Michel, then muhatag og 10 minutes nga negative stand si Brother Michel, then muhatag og cross examination ang affirmative ngadto sa negative. Mao kato ang first set. Ang second set na to, rebuttal, tag 5 minutos na lang. Rebuttal una affirmative, 5 minutes. Riba cross examination muuna na sad si Brother Michel, then another negative rebuttal si Brother Michel, then cross examination si Brother Stalwart. Mao kato ang atong second set. Pag-abot sa atong third set, muhatag og conclusion muuna sa final stand si Brother Michel sulod sa 5 minutos, pag human si Brother Stalwart sulod sa 5 minutos. Uyon ba ta diha, mga bro? Okay, kay ni thumbs up na ang atong mga igsuon. Wala na sila mga reaction, ni okay na sila, so mo proceed na ta. So shout out kay ka Ma'am Honey Bernardo Ladringa, Aladriga. Happy blessed Sunday po. Seven Angels, October 20. Og si Brother Brian Borgs, no? Daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta. Palihog og share, like og react. Paki-invite sa inyong mga friends, i-type dire ang pangalan sa inyong mga friends para daghan ang makakita. Aduna na kita 39 shares, dungagi pa ninyo para daghan pa ang makakita niini. Okay. So from the affirmative side, former Seventh-day Adventist member, karon Katoliko na, usa ka organizer sa Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines. Kabalyero ni Cristo sa Sarangani Province. Brother Alfredo Ngoho Jr., 10 minutos, bro, magsugod kung magsugod kag barog sa imong tema. Okay, daghang salamat, Brother Roland Prides. May hapon niya sa akong katbang, Brother Mitchell Bendillo. Gani kaniadto ako aning idolo si Brad Mitchell kay veterano sa debate ning tawhana. Daghan nig debate nga akong ginatan-aw mo ning ganahan ko ani niya kay veterano ni. So ang tema nga pamatud-an namo karo nga ang tema nga pamatud-an sa Safe Lamp nga pamatud-an ko nga ang Domingo mao ang igsisimba ug igpapahulay sa mga Kristiyano sumala sa Biblia og mga standard nga referensya. Nga igsuon, no? Dili nato ni malimod nga sa panahon ni Kristo adunay mga tao na nagbantay sa igpapahulay nga mao ang ikapitong adlaw ug kanang mga tawhana mao kanang grupo sa mga Hudiyo. Apan sa panahon sa pagkamatay ug pagkabanhaw ni Kristo ni Ginoong Hesukristo, Ang mga Kristiyanos mibalhin gikan sa pagbantay sa Sabado ngadto na sa adlaw Domingo. Aduna ba kitay pwerba nini, mga kaigsunan? Kaya nga atong tema Biblia man ug mga referensya, una nato ang pagbasa sa Biblia. Dini, mga kaigsunan, sa Biblia sa Kristohanong Katilingban, sa Buhat 20, sa iyang footnote nagingon: "Dili aksidente nga maingon si Lucas nga nagkatigom sila sa unang adlaw sa semana. Sanglit ang mga Kristiyanos milain man sa mga Hudyo, gilisan nila ang Sabado sa sunod na adlaw, ang unang adlaw sa semana, ang adlaw sa pagkabanhaw ni Jesus, mga kaigsuonan." O kunya, mga kaigsuonan, gisuportaran pagayod kini sa ilang libro. Libro sa Seventh Adventist Church, kining gitawag og Giya sa Pagtuon sa Biblia. Gisuportaran sa ilang libro sa pahina 140, nagingon sa dinhi, mga kaigsuonan. Atong mabasa sa pahina 140. "Apan ang punto mao nga kini nga sugilanon sagad gisgutan ingon nga ebidensya nga sa panahon ni Pablo, bisan sa Hentil nga mga iglesia nag-usab na sa igpapahulay ngadto sa Domingo ingon nga usa ka adlaw nga pagsimba." Kini, mga kaigsunan, libro sa ato mga igsuon nga mga Sabadista, mga kaigsunan, ni suportar sa ato ang tema, mga kaigsunan. Una, mga kaigsunan, no? Dinhi giklaro usab sa ilang libro nga sa ilang basahon nga ang mga Kristiyanos nag-usab na og gilisan nila ang pahulay nga Sabado ngadto na sa Domingo isip adlaw nga pagsimba, no, mga kaigsunan. O gisuportaran pa gayud kini, mga kaigsunan, sa mga Bible reference. Gitawag kini New International Version Compact Dictionary sa page 515, mao ni ang atong mabasa dinhi, mga kaigsunan. "The early Christian, and most of one were Jews, keep the seventh day Sabbath. But since the resurrection of Jesus was so crucial to their faith, they began very early also to meet for worship to the first day of the week and designated it's the Lord's Day. Paul direct to the Corinthian Christian to bring their weekly offering to charities of the church and the first day of the week. As the split between the Jews and Christian within it, the Christian come gradually to meet for worship only the Lord's Day and give up the observance of the seventh day," mga kaigsuonan. So din mga kaigsuonan, klaro, mga kaigsuonan, nga ang mga Kristiyanos mibalhin gikan sa Sabado sa mga Hudyo ngadto na sa unang adlaw sa semana. Lain pa, mga kaigsuonan, nga Bible reference sa atong basahon. Gitawag ni siya og New Conscience Bible Dictionary, mga kaigsuonan, sa iyang page nga 484. Nagingon siya din eh: "On the first day of the week, the day after the Jewish Sabbath, Jesus rose from the dead and this quickly become the Lord's Day on which Christian met for worship and use as their Sabbath," mga kaigsunan. Lain pa nga pagpamatuod, mga kaigsunan, kining gitawag nato og the Complete Book Bible Knowledge, mga kaigsunan. Atong basahon, mga kaigsunan, sa iyang page 179. The Complete Book Bible Knowledge, page 179, nagingon siya dinhi, mga kaigsunan: "Saturday is the Jewish Sabbath, but the early church evidently met on Sunday in commemoration of the resurrection, which took place on the first day of the week. Most Christians follow this pattern and observe Sunday as their day of rest," mga kaigsunan. Unya sa pahina 342 sa mao nga referensya, mga kaigsunan, atong mabasa din nagingon: "Sunday, 5 minutes. most 5 Christian minutes. treat Sunday as a special day, a day of rest, and a day of worship. Sunday replaced Saturday as the Sabbath because Jesus' resurrection occurred on the Sunday and it's sometimes called the Lord's Day," mga kaigsunan. Lain pa pagpamatuod, mga kaigsunan, kay kining kaso bitaw sa korte, kinahanglan daghan man kag ebidensya. Kay kung gamay ra kag ebidensya, dili bug-at ang rason nga kanang tawhana tinuod ang iyang gingon. Dini sa Holy Bible, mga kaigsunan, sa King James Bible, sa iyang concordance, sa page sa iyang page nga 584, nagingon sa dinhi: "Sabbath, the day of rest, Ordained by God among Jews, the seventh day, Saturday. Among Christian, the first day of the week, Sunday, is the day of divine worship, mga kaigsunan. Unya, mga kaigsunan, matod pa sa New King James Version sa iyang concordance, nga milain ang mga Kristiyanos og kay milain man sila gikan sa mga Hudiyo, gitawag kini nila laing adlaw igpapahulay, sumala sa Biblia nga gihubad ni Dr. Isidro nga ang Bag-ong Testamento, Mateo 28 versikulo 1. Nagingon sa dinhi, karon sa hapit na matapos ang adlaw igpapahulay ug sa pagbanagbanag sa laing adlaw igpapahulay, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto sa lubnganan sa 9. Og samtang sila nagngadto sa og nagsulti sa mga tinun-an, karon si Jesus misugat kanila nga miingon, "Magmalipayon kamo." Miduol sila og gikuptan nila ang iyang tiil ug misimba sila kaniya. Sunod, mga kaigsunan, unsa man kini ka mahinungdanong adlaw ang Domingo, mga kaigsunan, sa mga Kristiyanos? Di ang mga kaigsunan sa Expanded Bible, atong basahon, mga kaigsunan, Revelation 1 verse 10 sa Expanded Bible. Nagingon sa dinhi, "On the Lord's Day," probably reference to the first day of the week, Sunday, when Christian meet for worship, "I was in the Spirit on the deep spiritual communion with God, and I heard a loud voice behind me that sound like a trumpet," mga kaigsunan. Kunya, mga kaigsunan, unsa maning gidungagan pagayod kini sa ilang libro, mga kaigsunan, no? Libro sa atong igsoong Seventh Adventist, kini gitawag og The Doctrinal Discussion prepared by Ministerial Association General Conference Seventh Adventist sa iyang page na 75. Nagingon ang ilang libro sa Adventista, mga kaigsunan. "When John see, he was in the Spirit on the Lord's Day." Revelation 1:10. "The Sabbath and the Lord's Day must be the same." Na ang Sabbath kuno og ang Lord's Day pareho ra, mga kaigsunan. Atong tanawon kung unsang adlaw ning Sabbath, mga kaigsunan, nga giingon sa ilang basahon doctrinal discussion na pareho ra sa Lord's Day. Diya, mga kaigsunan, sa Latina Vulgata nga Biblia, atong tanawon ang kapadayagnan 1 Last versikulo 2 3. minutes. Last 2 Nagingon minutes. sa dinhi, mga kaigsunan, nga sa adlawng Domingo, gigamhan ako sa Espiritu Santo. Adlawng Domingo dahil kini, mga kaigsunan, ang pinadayag 1:10, mga kaigsunan. Unya di pa, mga kaigsunan, sa gitawag og ang Pulong sa Dios Biblia, mga kaigsunan, no? Atong basahon ang Pulong sa Dios Biblia, mabasa nato diya, mga kaigsunan, na kanang pinadayag 1:10, adlawng Domingo kana siya, mga kaigsunan. Unya sa The Message Bible, pinadayag 1:10, adlawng Domingo gihapon na siya, mga kaigsunan. Busa klaro og tataw nga napamatud-an nato ang tema nga atong gipamatud-an nga ang Domingo mao ang igsisimba ug igpapahulay sa mga Kristiyano. Basig mangutana ning atong igsoon karon, mabasa pa diya sa Buhat 20 sa iyang sa bersikulo niya nga ang Domingo ig adlawng igpapahulay. Hinumdumi, igsoon, ang atong tema adunay igsisimba ug igpapahulay, kay nisimba ka, nipahulay ka sa imong trabaho. Dili nato buot sabton nga nisimba ta, nagbuhat tag balay, mga kaigsuonan. So dili klaro o kini akong igsoon kay veterano man eh, mugamit nig mga basahon sa Katoliko. Ako ning i-explain, mga kaigsuonan, mugamit nig The Convert Catechism, Faith of Our Fathers, Pasyong Mahal. Mga kaigsuonan, mugamit pa rin sa CCC. Di ako CCC din eh. Mga kaigsuonan, din eh, atong ipakita niya na kining iyang panggamiton, atoan ang basahon. Kita mo explain ana kay atoan ang basahon. So mga kaigsuonan, din eh, klaro atong napabarog ang tema nga matud-an nato nga ang adlawng Domingo mao ang igsisimba o igpapahulay sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia og mga referensya, mga kaigsuonan, no? Basig mugamit ni siya sa Lucas 23 versikulo 53 ngadto sa 56 nga namahulay Okay, time. ang mga babae, ang mga birhenes sa adlawng Sabado. Okay, daghang salamat, Time. mga kaigsuonan, o may hapon kaninyong tanan. Daghang salamat, Brother Alfredo Ngoho Jr. sa Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines. Okay, so musunod ta karon sa atong cross-examination. Gikan sa Seventh-day Adventist Church, usa ka defensor Adventista ug siya ang tingog sa kamatuoran. Brother Mitchell Bindilio, aduna kay 10 minutos sa paghatag sa imong constructive sa imong pagpangutana. Go ahead kung ikaw andam na. Okay. Okay, daghang salamat, no. Sugod na ko, Brother Alfredo Ngoho Jr. Sugod na, hapon. Brad Mitchell. Kalahurong Mitchell, sugod na. Matod pa nimo pamatud-an nga ang Domingo mao ang isisimba og ipapahulay sa mga Kristohanon sumala sa Biblia og referensya. Imong gipanggamit ang mga referensya, premise pa ni ha, mga referensya sa Adventista, sa uban nga mga dictionary, Bible dictionary og footnote. Unya, naa kay gisulti nga ako mugamit kog Catechism of the Catholic Church. Unya, matod pa nimo, kita maoy mo explain ni ana kay ato ng libro. Ang akong pangutana, sabton ba basta dili libro nato dili ka maoy mo explain, dili basta dili atong libro dili ta angay mo explain, tubag? Bro, ang imong pangutana, sabton ba basta dili ato libro di angay explain? Kaya ang inyong pagsabot sa among libro, bro, ang Sabado diya, isabot ninyo nga Saturday na. So mao na nga explain na mo kung unsa ng klase ng Sabado diha. Sunod po tana. Okay, excuse me. Okay, Mr. Moderator, objection ko gamay, Mr. Moderator. Yes, go ahead. Pwede nimo padako nimong objection, Brother Mitchell. Go ahead, bro. Ang akong pangutana, simple, kaningon man gud siya gyud, ani sa ani sa nako siya pangutanon. I-clarify ba nako ni matod pa niya, mugamit ning akong kaatbang og Catechism of the Catholic Church. Nya ato na nga libro, kitay mo explain ana. Sa ato pa, buot ba nimo ipasabot basta dili inyong libro, wa mo'y katungod sa pag-explain, tubag? Okay, bro, naay katungod o wala? Naay katungod o wala? Naay Tubag. Katungod. Naa. Okay, salamat. Naay katungod. Ay sa wa pa ko mahuman, wa pa ko mahuman. Naay katungod. Kay kung mugamit mi sa inyong libro, klaro man kayo ang inyong libro nga mabasa gyud nga ang Domingo maoy igpapahulay sa mga Kristiyanos. O ang among libro, explain nimo gamiton man niyo ng ika unang adlaw o diya ikawalong adlaw nga aron di pamatuod sa inyong Sabado, so explain na mo na kung anong ginaana na pagsulat. Sunod po tana. Salamat. Salamat. Salamat kay salamat ako ra i-clarify, ang i-clarify lang. Nya matod pa nimo ganiha, matod pa nimo basta simba pahulay na, kay matod pa nimo mugamit ning akong kaatbang og Buhat 20, pangitaon og naabay ipapahulay diha. Unya matod pa nimo basta pasimba pahulay na nga adlaw. Tinuod ni o sayop? Tinuod, tinuod, bro. Tinuod kay nga naman. Kay basta gani nga kaming mga Katoliko, bro, pag musimba mi sa adlaw Domingo, dili lang kay Domingo ang amo ang simba kundi adlaw-adlaw, pero ang amo ang pinakadako nga divine worship nga gitawag adlaw Domingo, bro. So mao na nga ang among ipapahulay gyud adlaw Domingo sumala sa atong mabasa sa referensya og Biblia. Sunod Sunod po pangutana. Tana. Gikan na mismo sa imong baba nga kamong Katoliko adlaw-adlaw nagsimba. Nya matod nimo basta simba pahulay. Buot masabton nga inyo nang imo nang gituohan karon nga tanang adlaw igpapahulay kay adlaw-adlaw man mo gasimba, tubag? Sa akong giingon ganina, nga adlaw-adlaw mo pagsimba, pero ang among divine worship ug among adlaw igpapahulay mao ang adlaw Domingo kay ngano man muhunong man may ala sa among trabaho. Oh. So adlaw Domingo gitawag na siya namo og the day of divine worship. So mana, bro, sunod po tana, bro. Okay, sunod Mitchell. Sunod pangutana. Matod pa nimo adlaw rang Domingo gyud. Pero matod pa nimo adlaw-adlaw po Dili, ma, gasimba. ay, sa objection, objection, Mr. Moderator. Okay. Objection. Objection? Ang akong Go ahead. tingon, ang pagsimba dili kay adlaw Domingo ra, ang adlaw Domingo mao nay among gitawag og the day of divine worship og Sabat, no, sa mga Katoliko. Mao na akong ipamatun-an karon. Pero ka kanunay mi namin misa adlaw-adlaw. Mao na, Mr. Moderator, dili kay Counter counter objection, Mr. Moderator, counter. Go ahead, counter objection. Ni ata ako man gud siyang gisukod, Mr. Moderator, sa iyang definition Buhat 27. Iya man mm. Gilitok God. Nga kung mangita ko diri ipapahulay, ang simba diha pahulay na na. Busang nangutana na ko niya. Basta masimba, adlaw ipapahulay na na. Iya na pong giingon, adlaw-adlaw nagsimbang Katoliko. Mao lang nangutana ko niya. Okay, moderator's time, bro, no? Asa, Okay, wa pa ko moderator's Objection, time. Mr. Moderator. Ah, pa, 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 Counter, pa, counter. lang. Wa pa ko naman. Pwede ka na human. Wa pa ko Okay, naman. padayon, pwede ka na human. Mao na Sabi na kung nangutana giundang ko ka. niya. Giangkon man niyang adlaw-adlaw sila gasimba, iya na bang dawaton adlaw-adlaw ipapahulay? Kay mao man na iyang premise God. Basta basta simba ipapahulay. Mao na nga ibatod pa na po niya Domingo ra gyud. Mao na nga akong pangutana, asa may tinuod? Ang pagsimba Moderator's ipapahulay or di dili to ng pagsimba ipapahulay? Ipatubag na. Okay, moderator's time. Counter Klarohon lang objection, nako Mr. ha. Ang ako Moderator. nasabtan. Mo-counter sa ko. Okay. Mo-counter sa ko. Okay, counter, go ahead. Counter ko. Sige, counter, go ahead. Mr. Moderator, ang among tema specific Domingo. Kung naaman tay simba adlaw-adlaw, diri ta sa atong tema nga ang Domingo nga akong gibabatud-an mao ang igpapahulay og sisimba sa mga Kristiyanos. Diri ka, ayaw ayaw kog dala na adlaw-adlaw nimo. Kay kabalo ka nga ang Katoliko adlaw-adlaw ang pagsimba na. Dinhi ka sa atong tema. Okay, Mr. Moderator. moderator's time na, moderator's time na, kadali lang ha. Ang ako nasabtan siyang explanation, Brad Mitchell, kung kani imong uyunan, iyang specific nga naay kaning divine worship kada Domingo. Pero wala po niya gideny nga manimba sila og kada adlaw. Naa sila simba nga kada adlaw. Mao na ang akong gipasabot sa iya. Ah, objection, Mr. Moderator. Objection, objection. Yes. Ang ako man kung gigukod siya, Mr. Moderator, dili siya kalikay ani kay siya man gud ani ga premise God. Ang buhat 27, iya na daan gidipinsaan nga way mabasang pahulay. Pero matod pa niya diha simba ang mabasa. Unya iya iya na yung gi-conclude basta simba pahulay. Mao nang nangutana ko. Tinuod ba basta simba pahulay? Nitubag siya, oo. Kay basta mo simba wa ka trabaho. Yes, Mao nang mao pud ako na nangutana ko. Mao Manangutana pud ko. akong nakuan. Oh, mao nang nangutana ko. Kan kun tanan bang pagsimba pahulay, tubag siya. Aday pahulay, tubag siya. Di, kami gasimba mig tanang adlaw. Pero nami usa ka adlaw lang nga ipapahulay. Kay na ko'y basa sa Biblia ginoon ta nga may gasimba adlaw-adlaw. Ang punto diha, asa may tinuod nga iyang gisulti? Basta pagsimba pahulay, adlaw ipapahulay or dili tanang pagsimba adlaw nang ipapahulay. Okay. Ah, bro, Mr. Salwart, no, Moderator, objection, nanata sa counter. Ah, Counter, bro, counter. yes bro, counter bro. Sige, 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 sige. Diri na mo stick Sige, sa bro, among Salwart. tema nga pamatud-an nako nga ang adlaw Domingo mao ang adlaw igsisimba ug igpapahulay sa mga Kristiyanos. Tinuod gasimba may og adlaw-adlaw, pero ang akong gipamatud-an specific adlaw Domingo igsisimba ug igpapahulay sa mga Kristiyanos. Dinhi ka pangutanas kung tema, bro Mitchell. Moderator's time, moderator's time. Naa siya pangutana, bro, nga clarification question nga kinahanglan nimo tubagon, no, kay bro Mitchell, palihog ko kusab sa imong pangutana. Okay, Ang kina naman ta nagkasinabot naman ta. Masking wala pa ko nahuman sa akong moderator's time, no. Mo na ako untang i-explain nga ako nasabtan siya ha, Brad Mitchell, nga niangkon siya nga naay Domingo nga igpapahulay og tigsimba, pero wala niya gideny nga adlaw-adlaw naay simba ang mga Katoliko. Mao na iyang gisulti. Okay? So Brother Mitchell, padayon sa pagpangutana, 6 minutes and 30 seconds ta nalansang. Go ahead, Brad Mitchell. Sunod pangutana. Dili ka kalikay, premise pa Totoo. diha. Dili ka kalikay, Brother Alfredo Goho Jr., nga mangutana ko kay ikaw nagsulti basta simba musimba na ng adlaw, kanang adlaw igpapahulay. Unya imo nang asulti. Mo nang nangutana ko nga basta simba adlaw ba na ipapahulay? Ikaw po Objection, Mr. Moderator. Musimba miso. Moderator, objection sa- Premise pa na eh. Okay, Premise pa na. objection. Objection. Yes, objection. Komentaryo naman ni Brad Mitchell, pangutana. Kabalo matag premise, kabalo matag komentaryo. Okay. Pangutana. Komentaryo. Question na ta, bro. Ayaw komentaryo. Bro, direct question. Okay, Okay, humana direct na to question. na kadali ha, humana ta nato na naistoryaan ganina, nalansang na ganita sa 6 minutes and 30 seconds. Ikaw og 25 segundos, bro, ang imong premise taas kaayo. Go ahead, bro Ang Mitchell, sunod sayang pangutana, imong sunod panahon. pangutana. Go ahead, Kay, go ahead, go ahead. Kay imo namang giangkon na ang pagsimba ninyo adlaw-adlaw, dili tanang adlaw, dili na tibuok semana adlaw-adlaw pod ipapahulay. Uyon ka na nga sa Buhat 20 versikulo 7 dili mabasa diha nga adlaw igpapahulay. Tubag, uyon, supak. Kung letra por letra imong gipangita, dili mabasa, pero naay mabasa nga masabot. No? Dili ko mooyon anang imong giingon nga dili mabasa nga ipapahulay, pero naay tay mabasa nga masabot. No? Dili ako basahon. Okay. Ah, the Message Okay, Bible. Wala, wala tika so. Okay. Ay, sa Wala tika tubag pa ko. Wala pa man, Wala tika wala pa man mahuman akong 1 minute. Okay. Wala pa man mahuman akong 1 minute. Okay. Pasagdi sa ako. Moderator Allow me time. to answer your question. Sumala sa The Moderator Message time. Bible. Moderator's time. Bro, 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 kadali lang. Natay 1 minute rule, no? Gigamit niya yung 1 minute, Brad Mitchell. Gigamit niya yung 1 minute. Okay, go ahead, Brother Stalwart. Go ahead. Okay. Dili dili ka kung imong gipangita letra por letra igpapahulay sa Buhat 20 versikulo 7, dili mo na mabasa. Apan dunay gipasabot. Mabasa nga masabot. Buhat 20 versikulo 7, The Message Bible, "We meet on Sunday to worship." So klaro nga kanang pagsimba sa adlaw Domingo ni pahulay pud na sila sa ilang mga trabaho. Sunod pangutana. Sunod pangutana, matod pa nimo. Imong giangkon nga dili mabasa ang pulong adlaw igpapahulay ang Buhat 20 versikulo 7. Imo nang giangkon. Wala. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, objection. Objection, Mr. Moderator. Objection. Mr. Moderator. Go ahead. Ang akong tubag, Go wala ahead. ko miangkon nga dili mabasa. Kung letra por letra ang iyang gipangita, dili mabasa, pero naay mabasa nga masabot. Mao lang nihatag ko sa iyang sitas og translation sa Biblia. Noted, Objection, noted. Mr. Moderator. Yes, go Objection, ahead. Mr. Go ahead. Moderator. Go ahead. Kay Go ahead. di man dahil sa mauyon nga way mabasa. Buot sabto nay mabasa. Ako ni ako i akong ihatag agi nimo, Mr. Moderator, ang challenge kay challenge question eh. Kung mabasa niya ang pulong adlaw igpapahulay Buhat 20 versikulo 7, pildi ko. Pero dili niya mabasa, pildi siya. Iya mo iyang dawato na. Ipatubag. Bro, bro Stalwart, na ay challenge question? Yes. Ah, ato Okay, atong Objection, laruhon ang counter imong objection, Mr. challenge. Moderator. Moderator, counter Yes, go objection. ahead. Go Dili ahead. ang panahon karon ang pagguba sa akong gipamatud-an, dili ang panahon ng pag-challenge. Anya ang panahon guba sa Okay, akong gipamatud. Unya na kamo challenge sa imo lang panahon. Okay, moderator's time, no? Moderator's time, Dili bro. magapit-mapit. Okay, moderator's time. Ah, okay, naa kadali lang ha, kadali lang. So bro, pwede maka-challenge question si Brad Mitchell kay siya may nag-cross-examine si Muha karon. So, naa siya challenge question, pero ang rules ani, bro, either dawaton nimo or dili lang, walay dagan explanation para kay kung di ka mo dawat, next question ta. Kung modawat ka, ipadayon na to ang challenge question. Bro, bro, Objection, Stalwart, Mr. dawaton ang Moderator. challenge question or dili? Isa, isa, object sa ako. Yes, go Ang ahead. iyang pangutana kung mabasa. Otro Sige. pangutana, be. Otro pangutana. Ang challenge question niya, Okay. moderator, na ako magiging pangutana, mabasa ba diha Buhat 20 versikulo 7 nga adlaw igpapahulay na? Adlaw bang igpapahulay? Kay iya naman giangkon ganihan, dili jud mabasa god. Og naay mo ba nana po yung basahon Objection, diha? Mr. Mod ah, ah, sige, sige, padayon, padayon. Kadali lang, bro, Stalwart. Puro Kadali naman lang, kadali lang. objection. Sige. Ah, padayon. Sige lang, Ah. sige lang, bro, bro, bro Iya Mitchell, naman god. padayon. Akong gipangutana siya ganiha nga naabay mabasa adlay papahulay. Mato niya way mabasa pero masabot. Niko nga amo to nangutana ko. Uyon kang way mabasa isang di ko mauyon. Muna na ako ay hatagan kang challenge. Ako ihatagin nimo ang challenge. Kung mabasa niya word for word nga ang adlaw pa Buhat 27 word for word ang adlaw Domingo adlaw ipapahulay, pildi ko. Pero di niya mabasa na ang pulong adlaw ipapahulay Domingo, oh, Domingo adlaw ipapahulay sa Buhat 27, pildi siya. Di pa daw ba ta? Okay. Di daw to. Mr. Moderator, Okay, counter bro. objection. Mo-counter Yes. sa ako. Yes. Ang akong tema nga gipamatud-an, pamatud-an ako nga ang adlaw Domingo mao ang igsisimba. Ayaw putla. Ayaw putla, mura kag si Boy Sige ana, putlo nimo tema. Ayaw putla. Ayaw diretso sa ipapahulay. Unaha sa pagka pag-challenge ang igsisimba. Kay dugang na to ang ipapahulay. Ayaw putla akong tema. Mura kag si Boy Sige, kadibate na mo din eh. Giputol ang among tema. Okay. Ah, objection, Okay, Mr. Moderator, malansang objection. Yes, objection. Objection. Wala siya Go ahead. Katungod sa wala siya katungod sa pagbuot sa akong tema. Kay ang akong premise iyang giingon, basta pagsimba igpapahulay na. Ano bang muli kay sa ipapahulay nga naa man ang tema? Mao bitaw na Okay, ipadawat moderator's na time. Ipadawat na niya og dawaton ba na nga challenge og dili kay mo proceed ko. Moderator's time. Moderator's time, mo proceed na ta, Brother Mitchell, kay giusab na niya ang kondisyon sa imong challenge question. Pabutangan na niya og igpapahulay, dili lang kay dili, worship, no? Igsisimba, dili lang kay pahulay. So, ang imong Sir challenge Moderator, question hold for Moderator, Yes. kadlit lang. Yes. Oh. Ang dawaton ako yung challenge kung moingon siya nga ang adlaw Domingo maoy igsisimba. Naguna man ang igsisimba, nganong mulaktod man siya sig papahulay? Una ang igsisimba Okay, ay ang igpapahulay. Kay para akong Mao dawaton ganina. nimo ang challenge. Mao Kay ganina mo man nga next tema. question na ta. Wala man pa. Eh, wala. Dali lang, Mr. Moderator. Bro, Wala may Bro, bro, nagtima salute, nga ang bro, adlaw salute. Domingo igpapahulay kundi naay igsisimba. So dawata igsisimba usa ipapahulay. Mura kag siboy sige, bro. Okay, moderator's time. Bro, okay, moderator's time. Next question na ta, bro. No, next question na ta. Next question na ta. Okay. Sunod pangutana. 4 minutes and 36 seconds. 4 minutes and 36 seconds. Go ahead. Sunod pangutana, Mr. Alfredo Ngoho Jr. Niya. Matod pa nimo, dili nimo dawaton og dili butangag igsisimba. Dili ko padutso og igpapahulay ang akong pangutana. Ngano man di nimo dawaton? Tungod ba kay dili mabasa og tungod kay mabasa ang word igpapahulay, adlaw igpapahulay sa Buhat 20 versikulo 7? Mabasa or dili? Tubag. Ya tubag, nindot kay pangutana, mabasa nga masabot. Nga naman, sa Buhat 20 versikulo 7 ha, mabasa nga masabot kung Nehemias 8:8, Mateo 24:15, basaha og sabta. So basaha og sabta. Buhat 20 versikulo 7 sa The Message Bible, "We meet on Sunday to worship." Pagingon galing worship, ni simba, na ba dahil simba ka nagdalagkaro? Ha? Sabta! Ayaw, hu ibutang sa imong kasing-kasing ang litra por litra kay makapatay ng litra por litra sumala sa Unang Korinto. Pag simba gani, simba, walay trabaho na, dili na magdalagdaro, dili na maghimog balay, nabay magsimba nga mag-drive og motor, nabay magsimba nga maghimog balay, nabay magsimba nga manilhig. Muna siya. Pag musimba gani ka, wala kay trabaho ana, therefore nagpahulay ka. Basa og sabta. So ang akong tubag, mabasa nga Fine. masabot. Next question, next question. Sunod pangutana, sunod pangutana. Gitudlo ba ni Kristo nga ang adlaw Domingo mao'y adlaw ipapahulay? Gitudlo ni Kristo or wala? Tubag. Objection, Mr. Moderator. Yes, objection. Ang among tema, wala nagisgot o gitudlo ni Kristo ang Domingo igpapahulay. Basi ganahan siya na magtima niya na sunod. Ang among tema, pamatud-an nako nga ang adlaw Domingo mao ang igsisimba o igpapahulay sa mga Kristiyanos. Dili si, dili dili na mao ang among tema nga pamatud-an nako nga gitudlo ni Kristo ang Domingo igpapahulay. Basi magdebate ka sunod sa kuha, mao na pud na akong pamatud-an. Okay. Mr. Okay, Counter, counter objection, Mr. Moderator. Mingon Yes, man go gud mingon man gud tang Kristohanon man gud, ang founder si Kristo, ang pangulo si Kristo sumala po na sa ilang basahon. Mo nang nangutan ako. Kay ang founder si Kristo man sa Kristohanon, gitudlo ba or gisugo ba ni Kristo nga ang adlaw igpapa Domingo adlaw igpapahulay? Ipatubag na. Ay, naunsa ba? Okay, moderator's Naman Kristo time. walay Kristo. Moderator's time. So bro Stalwart, granted nako ang pangutana ni Brother Mitchell, no? So palihog ko tubagan na atay nabilin nga 2 minutes and 45 seconds. Okay, bro Stalwart, tubaga palihog, gisugo ba ni Kristo ang Domingo para pahulayan sa Kristohanon? Go ahead, Brother Stalwart. Ang amo nga laging tema, objection, Mr. Moderator, ang among tema, Okay, wala mi objection. nagtema og gisugo ni Kristo. Ang among tema, ako ang pamatud-an nga ang igsisimba sa mga Kristiyanon ug igpapahulay mao ang adlaw Domingo. Dili na mao among tema nga gisugo ni Kristo. Wa man mi nagtimag sugo dinhi. Okay, Kung yes, magtima bro. kag Yes, sugo bro. di sunod, ipapita Counter sugo. objection, Mr. Moderator. Counter, Moderator's counter. time. Counter Moderator's sa ako, time. counter. Mo counter Okay, sa ako, Mr. Moderator. Mo counter Kadali sa lang, ako. kadali lang. Kadali lang, bro Mitchell, i-deny na ko ay imong kwan kay gipatubag na nako sa imong pangutana. Deny sa nako imong counter, bro. Relax lang ka bro Mitchell. Bro Stalwart, no, basking wala mo nagtema nga gisugo ba, naa man ka sa cross examination karon, Bro Stalwart. So tubaga lang, Bro Stalwart, palihog lang ko tubaga nga ang kuan, ang tawagan ni under cross examination giagi man niya og pangutana, Bro Stalwart. So kinahanglan nimo na tubagon kay naa sa tema. Di wala lang niya giapil ang igsisimba, iya lang gi-specific nga una, kuan man eh, ug man. So buto sabot igsisimba og pahulay. So ang pahulay sa ang iyang gipangutana, Bro Stalwart. So tubaga palihog, naabay gisugo si Kristo nga mopahulay og Domingo? Bago ka motubag ana, Bro Michel, unsa ang imong counter objection? Ang akong counter objection, Mr. Moderator, usas usas mga balaod, tahoron og respetuhan ang moderator. Gigrant naman nimo akong objection nga patubagon siya ni kinahanglan iyang tubagon ang akong pangutana. Angay so, niya tubagon kay social media ni maot bayapon nga mahibal-an ta nga tigsupak-supak ta. Gigrant tas moderator ang ako nga Mao na question. Mao na akong gi-explain sa iya, Bro Michel. Yes, go ahead, bro. Counter objection, go Pangutana, ahead. dili sa tema. Gani ang iyang pangutana, igpapahulay ra na igsisimba ang among tema. Na pamatudan ako nga si Kristo nagtudlo igpapahulay nga Domingo. Pasi man ang pag dili man Kadali, ang among kadali, tema. bro, ha. Kadali, bro, ha. Pangutana kutob sa mahimo kay wala Kadali, ko bro, ha. nagpamatuod na gitudlo ni Kristo ang Domingo isip ay. Okay, bro. Bro, kadali lang, bro, Stalwart. Palihog ko tubaga, bro, kay naa gyud sa tema ang iyang pangutana, bro. Basking wala ang igsisimba pero naa ang igpahulay og manggod, bro, ang tema ninyo, bro. Kung basahon na to ang inyong tema, igsisimba og igpapahulay. So, na Pero ayon sa distinction, akin sa, simba wala diyan og pahulay. nakabutang, wala sa among tema nga gitudlo ni Kristo. Akong gipamatud-an nga ipapahulay sa mga Kristiyanos mao ang Domingo og igsisimba sumala sa Biblia. Wala mi nagtema nga gitudlo ba, pamatud-an ako nga gitudlo ni Kristo ang adlaw Domingo igpapahulay. Dili, wala mi ana. Oh. Yes, bro. Cross-examination ni siya, bro. Palihog ko, bro. Tubaga palihog nasa Kasabot tong ko, rule bro. number 9. Kasabot ko, pero dili angay tubagon ng tema ang iyang pangutana kay wala siya sa tema. Ang iyang tema, ilad ang iyang Okay, bro. pangutana. Ang among tema, pamatudan ako nga ang Domingo mao ang igsisimba ug igpapahulay sa mga Kristiyanos. Wala ko na gitudlo ni Kristo ang Domingo igpapahulay sa mga Kristiyano. Okay, bro. Bro Stalwart, no? Natay rule number 9, bro, o rule number 10. So, mo-grant ko, bro, sa iyang pangutana, bro. Palihog ko tubaga, bro, for the third time, bro. Palihog ko tubaga nga tubaga palihog nga ang pangutana, bro. Ipatubag sa moderator ang pangutana, kinahanglan tubagon gyud kini. So ang rule number 10 nato, bro, ang iyang pangutana, bro, naa gyud sa atong tema, bro. Basking wala ang igpapahulay pero naa basking wala ang igsisimba pero nagparticular siya sa igpapahulay, dawato nako ang iyang pangutana, Bro Stalwart. So palihog ko tubaga, Bro Stalwart, ang iyang Objection, pangutana, bro. Mr. Moderator. Okay. Nimo na sa tema. Asa man mabasa, Mr. Moderator, sa tema Yes, bro. nga si Kristo nagtudlo og igpapahulay Domingo? Wala kay mabasa diha. Dili ka maingon nga naa sa tema kay wala diha sa among tema nga gitudlo ni Kristo ang pagpahulay sa Domingo. Akong gipamatud-an nga ang pagpahulay sa mga Kristiyanos mao ang adlaw Domingo nga igsisimba. Wala ko napamatod nga si Kristo nagsugo. Oh, nauna daw. Agi, bro. Una No? ba ang Kristo nga Lagi, bro. nagsugo? Kadali lang, bro, ha. Kadali lang, bro, ha. Ato lang klarohon, bro, nga kani ang atong debate, bro. Padulong ni kang Kristo tanan kay tungod naa tay Kristohanon dire. Okay? Igpapahulay sa Kristohanon. So ang Kristohanon mao kana ang lawas ni Kristo pero nagrepresent gyapon na kang Kristo kay tungod kana Kristohanon. Mao na, bro, for the last time, bro, nga musulti ko, bro. Tubaga palihog ang pangutana kay mo declare ko pag human ani kung dili ka mo tubag, bro. Tubaga palihog kung gisugo ba na ni Kristo ang adlawng Domingo. Objection lagi. Ang iya lagi pangutana out of topic. Out of topic ang iyang pangutana kay wa mi nagtima nga gitudlo ni Kristo, kay kung nagtima mi nga gitudlo ni Kristo ang adlaw Domingo ingon nagsisimba og igpapahulay, na ako'y katungod mo tubag ana. Okay. So Oh. dili ka mo tubag, bro. Mo declare ko, bro, nga wala tubaga ang pangutana. Next question, Brother Michel. Go Out ahead. of topic ang pangutana. Okay, sagot Objection, pangutana. Mr. Moderator, ang pangutana out of topic. So Yes, dili bro. na angay tubagon kay ang among tema specific, pamatud-an nako nga ang Domingo mao ang igsisimba ug igpapahulay sa mga Kristiyanos. Wala mi nagtima nga akong pamatud-an nga si Kristo nagtudlo og igsisimba ug igpapahulay sa mga Kristiyano sa Domingo. Noted, noted Ah. na, bro, noted na, bro. Pero na decision ako, bro. Go ahead, Brother Michel Okay. Bindilio. Sunod pangutana. Kay di man gud ka katubag nga gisugo ni Kristo. Si Kristo ba ay ulos Kristohanon sulundan. Ako niya na iyagyag tanan ron. Matod pa nimo, di man di ka katubag nga ang adlaw. Objection, Mr. Moderator. Objection. Yes, go Ang ahead, bro. iyang pangutana lagi gawa sa tema, maong wala ko tubaga. Sunod debate na to, magtapik ta na kay tubagon ta ka. Komentaryo no. Oh, Okay, ayaw okay, komentaryo, Paul. pangutana lang. Direct Eh. question, direct question. Go ahead, Direct go ahead, question, go ahead. direct question. Kay wa man di ay gisugo ni Kristo ang Domingo nga mao ang adlaw igpapahulay. Ngano mang nagbuot-buot ka karon nga ang igpapa eh, ang Domingo mao ang igsisimba og adlaw igpapahulay sa mga Kristohanon nga wa man day nagitugo gisugo ni Kristo? Tubag. Objection, Mr. Moderator. Wala lagi may Yes, nagdebate objection, bro. direk sugo ni Kristo. Wala may nagdebate sugo ni Kristo. Ang among debate din eh, pamatudan ako nga ang Domingo mao ang igpapahulay sa mga Kristiyanos. Kay duha man eh, Yes, na bro. may mga Hudiyo, na may mga Kristiyano. So dinhi ko nagpamatuod sa mga Kristiyanos. Wala may nagdebate Yes, bro. sugo nga ang Domingo gisugo, wala may nagdebate ana. Yes, bro. Okay, paminaw sa bro ha, paminaw sa bro. Basking mingon tag wala lagi nagsugo, ah, wala mo nagtema ana. Kay tungod ang atong tema mahitungod sa adlaw igpapahulay ug adlaw nga igsisimba sa mga Kristohanon, involved lang lagi gyapon diya si Kristo, bro. Kay kini tanan gibuhat nato para kang Kristo. So, daghan kaayo pwede itubag ana, bro. Pwede ka mutubag ana, Brother Stalwart, nga daghan pwede itubag ana, Brother Stalwart. Kung ako'y pangutanon ana, makatubag ko. Pero nagmoderator man ko karon, dili ko mutubag ana, Bro Stalwart. So palihog lang, Bro Stalwart. Gawas Atong lagi paminawon tema na ang sugo. Ah, Bro Stalwart, atong paminawon ang og balik ang iyang pangutana, Bro Stalwart. Naka-time post na ta 2 minutes and 17 seconds. Padayon, Ang Brother ako ba- Michel. Ang akong pangutana, Mr. Alfredo Ngoho Jr. Imo na di man gud ay di mo mabasa nga matod pa nimo, di man gud ay di mo mabasa nga nagsugo si Kristo nga ang adlaw Domingo mao'y adlaw igsisimba og adlaw igpapahulay. Nganong gabuot-buot ka nga mao'y adlaw igpapahulay ang adlaw Domingo sa mga Kristohanon? Nga wa mo ka nagisugo ni Kristo. Mabasa! Ano? Objection, mabasa na ko, Mr. Moderator. Mabasa, pero ang iyang ti ipangutana gawas lagi sa among tema. Kay wa man mi nagtima nga ang Domingo gisugo ni Kristo. Ang among gidebatihan, ang Domingo ipapahulay sa Kristiyanos, igsisimba sa Kristiyanos ug ipapahulay. Wa mi nagdebate nga ang Domingo gisugo ni Kristo. Na ako'y tubaga na, pero di na mao atong tema. Ayaw ko kuyuda diha. Okay, bro. Okay, bro. Kana laging pagsugo lagi, bro. Ang pagsugo manggod is iya manguning paraan sa pagguba sa imong tema, no? Nya i-grant ako na, bro, kay Wa mi napunting nagtima man siya sa sugo, bro. Bro Roland, Lagi kadali sa bro. wala mi Yes, nagdebate kadali, kabalo sugo. ko. Kay daghan kay Yes, sugo. kabalo ko, bro. Kabalo ko, bro. No, kabalo ko, bro, nga wala mo nagdebate og sugo, pero kay tungod lagi ang ulo ani sa atong gidebatihan karon si Kristo, ang pangutana niya nagpunting sa Kristo, kinahanglan nato natubagon kay ang nay authority sa Kristohanon walay lain ang ulo sa simbahan. So mahitungod sa sugo, bro, daghan kay pwede itubag ana, bro, daghan kay pwede itubag ana. So kinahanglan lang gyud ta motubag, ayaw lang og kining ayaw dili kamingon nga wala sa tema kay naa sa tema kay Wag yun kining sa atong tema, bro. debate apil si Bro Kristo Roland, ani. wag yun na sa tema. Ato daw basahon atong tema. Pamatudan ako nga ang Domingo mga igsisimba o igpapahulay sa mga Kristiyanos. Ang wala din dili dili mabasa nga akong pamatudan nga si Kristo nagsugo og Domingo nga igpapahulay sa mga Kristiyanos. Dili na mao tema. Ayaw ko guyuda diha. Okay, correct. Tama na siya, bro. Pero naa ka sa cross-examination, bro. Kinahanglan tubagon nimo na. Tama man di ay. Kabalo ta sa tema, bro. Dili Kabalo ko ka sa tema, tubag bro. ana Nya, kay kabalo out po na ka. sa tema. Wala na sa tema namo. Okay. Bungkagon niya na nga dili Domingo. Ingnon niya pagbungkag oh, kini oh, dili Domingo igpapahulay. Lunes. Ana, dili kay si Kristo wa man ta nagtopic nga gisugo ni Kristo ang Domingo. Okay. So, bro Stalwart, okay, padayon ta sa pagpangutana, Brother Mitchell. Go ahead, Brother Mitchell. Okay, sunod. Last 2 minutes, last 2 minutes. Last 2 minutes. Okay, sunod, Mr. Alfredo Ngoho Jr. Sa duha ka pangutana nako ganiha nga gideklarahan kas moderator nga wa gyud ni mutubaga og karon di na pud ka mutubag, ang akong pangutana mao ni: Di ni mo matubag kay wa gyud kay mabasa sa Biblia nga si Kristo nagsugo nga ang adlong Domingo mao'y adlong igpapahulay? Tubag. Matubag nako ang imong pangutana, kaso lang ang imong pangutana dili mao atong tema. Ang atong tema specific. Pamatud-an nako nga ang Domingo mao ang igsisimba ug igpapahulay sa mga Kristiyanos. Ang imong pangutana gawa sa tema, mao nang wala ko tubaga. Kay kung makigdebate ka nako sunod ug inana imong tema, tubagon ta ka ana, daghan kog tubag ana. Galing di ta ka tubagon kay tudluan ta ka nga ang imong pagpangutana gawa sa atong tema. Okay. Sunod Last two pangutana. Questions. Last Sunod two pangutana. Questions. Duha ka pangutana, Bro Mitchell. Niingon naman ang moderator nga ang akong pangutana sulod sa tema. Nasayop ang atong moderator or wala? Tubag. Ang imong tema gawa sa tema, ha? Dili moderator ang imong kadebate, ako imong kadebate. Ayaw kog pangutayaw giapil ang moderator. Dili ka sa ako ang mangutana kay ang atong tema, wala ta nagtema nga gisugo ni Kristo ang Domingo ingon nga igsisimba og igpapahulay sa Kristiyanos. Ang atong tema, akong gipamatud-an nga ang Domingo mao ang igpapahulay, ang igsisimba og igpapahulay sa mga Kristiyanos. So mao lang wa ta katubaga kay imong tema gawa sa ang imong pangutana gawa sa tema. Sunod magpa-schedule ta, magdebate ta nga ang Domingo gisugo ni Kristo nga igpapahulay. Okay. Tubagon ta ka na. Last question. Ang Last akong question. pangutana, ang akong pangutana, wa man ko nang ingon nga ako kadebate moderator. Di man po na pwede dili nato gi-appeal diri kay mo man ni atong moderator, wa man pwede debate wa ng moderator. Ang akong pangutana simple man kaayo. Nag-ingon man ang atong moderator nga ang akong pangutana sulod sa tema. Nasayop ba siya og wala? Wa ko nang debate niya. Kalayo na po si tubag. Ang pangutana, nasayop ba siya sa pag-ingon niya ang akong pangutana sulod sa tema? Nasayop or wala? Kategorikal. Dili lagi ka mangutana sa ko, ayaw giapil ang moderator. Kaya ang atong tema wa ta nagtimag sugo. Nagtima tag ang atong tema, akong gipamatud-an nga ang Domingo mao ang igsimba ug igpapahulay sa mga Kristiyanos. Wala ta nagtima nga ang Domingo mao ang gisugo ni Kristo ug igpapahulay sa mga Kristiyanos. Wala ta nagtima ana. Mao na nga ang imong pangutana fallacy question. Nangutana kag katunga, wala nimo tanawa nga ang imong pangutana wala sa tema. Ang atong tema, dili sugo ni Kristo ang Domingo. Akong gipamatud-an nga ang Domingo igsisimba ug igpapahulay sa mga Kristiyanos. Okay, time. Daghang salamat, Brother Alfred Nguho Jr. sa imong mga mainit nga tubag. Sa tanang gilabay nga mainit nga pangutana kang Brother Mitchell Bindilio sa Seventh-day Adventist Church o usa ka defensor Adventista. Brother Mitchell Bindilio, Seventh-day Adventist Church, usa ka defensor Adventista. Kung ready na ka, bro, ang imong 10 minutos magdagan. Okay. Ready na, ready na. Go Okay, ahead, bro. salamat. Mga igsoon, salamat kaayo og atong yung nakita nga ang atong kaatbang nagkadipo-dipo gus pangutana. Nya iyan ang ibulag si Kristo sa Kristohanon. O niya, matod pa niya, mabasa daw sa Buhat 20 versikulo 7 ang adlawng Domingo igpapahulay. Sa dihang gi-challenge, wa dawata. Di ba? Klaro. Unya, diha atong pangutana, igsoon, wa gitubag. No, gi i-declare ghost moderator nga wa gyud gitubag. Unya, ato nang nakita, anyo nang mamisure, mga kaigsuonan, nakabarog ba ning timaha. Okay, atong klarohon. Pamatud-an nga ang Domingo mao ang igsisimba og igpapahulay sa mga Kristohanon. Sumala sa Biblia at ang mga referensya. Muna yang ipamatuod. Mingon gani tag Kristohanon, mga kaigsuonan, Kinahanglan di nimo ibulag si Kristo oy. World History for Filipino Students, page 80, by Angelica B. Ariston, Maria Estela E. Banahasihan, Monina Olavides, Korea Virgilio, C. Galvez, Olivia M. Habana, Joseph J. B. Hernando. Jesus Christ is acknowledged as the founder of Christianity. World History and Inquiry and Conceptual Approach, page 195, by Guillermo R. Lazaro and Josefa L. Quirante. Christianity is based on the life and teachings of Jesus Christ as recorded in the New Testament of the Bible. Jesus Christ, founder the Christianity. Dili pwede imong ibulag si Kristo, Mr. Alfredo Ngoho Jr., sa Kristohanon. Mo nang ang moderator gigrant akong tema at ang pangutana kay sulod sa tema. Di lang kakatubag kay tinuod wa gud gasugos Kristo nga himuon ang adlaw Domingo ipapahulay og adlaw ipapahulay. Gisugo na ni Kristo nga ang Domingo adlaw ipapahulay. Gawas og magsulat ka sa Biblia ang imong kaugalingon. Atong klarohon niya, igsoon, nganong iyang ilikayan. Matod pa niya, mga kaigsuonan, nga si Kristo daw, matod pa niya nga dili na ako na tima, wa ko nagtima nga si Kristo nagsugo sa adlaw Domingo. Sa pagka tima, sa pagka tug-an mo anang wa man na? Atong basahon. Unang Kristohanon nagbantay sa adlaw Sabado. Luke 4:16. Ate pakita na kay basig mingon tang paano o na oh. Luke 4:16. The Sense Devotional Bible. Atong basahon. He came to Nazareth, where he had grown up, and went according to his custom into the synagogue on the Sabbath day. He stood up to read. Sabbath day, Luke chapter 4 verse 16. Unya, kining Sabbath, di ba siya nga, sayo pang inyong pagsabot anak, kay dili na Saturday. Living Bible for Luke chapter 4 verse 16 and 31. Living Bible. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Ano, giyonan ba ni Katoliko? Atong klarohon. The Ten Commandments. Ni ana pa ta. Ano ato, mga kaigsuonan? Manang na, nangon ba siya ba? Nanapindaan. Basta kuno ilang libro sila mo explain. May paisulti na ni Balite kay mutuo pang engkanto ana. The Ten Commandments, page 85, nag-ingon, by Reverend Father Paulo Operlo. Jesus and his family faithfully attended the Saturday communities celebration at it is written, on the Sabbath day, he went into the synagogue and it was his custom. Maunay founder sa Kristohanon, Sabbath keeper. Klaro? Karon, igsoon, atong klarohon. Now karon, unsay giingon, igsoon, sa footnote sa The Sense Devotional Bible? Nag-ingon, 5 minutes. 5 minutes. Jesus' practice of regularly attending synagogue is carried on by the early Christians' practice of meeting in the temple. Mo ni klaro. Di, niya pa to, igsoon. Ato ni klarohon. Kay aron ato ipahibalo niya nga ang iya mga kaigsuonan nagpataka na laman. Ha? Kristohanon daw, nagbalhin-balhin daw. Siya ra gabalhin. Niya oh. Ebanghelyo na Ebanghelyo sa Iglesia Katoliko nga basahon. Nag-ingon. Luke 4:16 ang Ebanghelyo nga edisyon sa Katolikong pagtuon. Og miadto siya sa Nazaret, diin siya nagdako, og misulod sa sinagoga sa adlaw ipapahulay, sumala sa iyang naandan, og muti mitindog siya aron pagbasa. Footnote. Gipadayon sa unang Kristohanon katilingban ang naandan ni Jesus sa pagambahan sa sinagoga. Gipadayon man lagi ni. Atong basahon ang iyang Domingo. Ni ay Domingo siya. Matod pa niya, Domingo daw. Wa ka basa ni siya. The Illustrated Dictionary, page 757, nag-ingon, "Sabbath, the last day of the week, is observed by the Jews as the day of rest and sundown on Saturday, Friday to sundown on Saturday. The term has often been applied incorrectly to the Christian Sunday, with which it has no historical connection." Kinsa naman diay ang Domingo? Gikan ni Ara World History in an Ancient Setting by Gregorio F. Saide, page 215. "Constantine issued the Edict of Milan 312, which granted religious toleration to Christianity. Aside from granting the freedom of worship, he gave the Christian Church the right to receive donation or gifts and proclaimed Christian Sunday, day of the sun, as a day of rest." Ah, si Constantino dahil gaila nga ang Sunday, day of the sun, iyang ipadawat sa Kristohanon. Gidawat ba sa Iglesia Katolika? Gidawat. Nag-ingon, Catechism of the Catholic Church, page 583, "We all gather on the day of the sun, for it is the first day after the Jewish Sabbath." Ang gidawat, day of the sun Japon. Ang sige, Reasoning from the Scriptures, page 346, Jehovah's Witness publication. "Although Christ was resurrected on the first day of the week, now called Sunday, the Bible contains no instruction to set aside that day of week as sacred." Wag yun. O sige yun dire. "The first day of the week was recommended by Constantine in the Edict of 321 Christian era. Pagan and Christian alike." Pagano man diay na? Gidawat ba na sa libro sa Katoliko? The Ten Commandments, page 83, by Reverend Father Paolo Operlo. "Thereafter, the Christian of Sabbath of Jewish origins keep the double celebration of both Saturday and Sunday, while Christians of pagans origin were participate only in the Eucharist on Sunday." Ay, Brother Alfredo. Last 2 minutes. Last two Ah. minutes. Na ay Christian nga nagbantay Sunday pero pagan in origin. Unya, unong Korinto 10, 22, 20 22, ang nag-alagad. "No, what I am saying is that what is sacrificed on pagans' altars is offered to demons." Ang mga nag-alagad og pagano, nagsunod sa doktrina sa pagano, nag-alagad sa yawa. Soponías 1:9, mayong balita Biblia, "Ni adtong adlaw silutan ko ang musimba sama sa mga pagano." Mauna, mga kaigsuonan, nga ang Domingo dili gyud na nimo mabasa nga gisugo ni Kristo. Ang gisugo ni Kristo, kadaghang gilutok ni Kristo, igsuon, Sabado, dili Domingo. Basig mangutana ang akong kaatbang anang nagtudlo ba si Kristo og adlaw Sabado, ato nang paabuton nga gisugo gyud ni Kristo ang adlaw Sabado, gitudlo gyud ni Kristo ang adlaw Sabado sa mga Kristohanon. Di ka kabasa nga si Kristo nagsugo og Domingo nga mao adlaw ipapahulay niya. Nganong akong gi kuan, saon ilang libro, Sabbath Scriptures Meditation for Daily Life, ilang devotional, daily devotional, May 5 2020 by Father Joel Camaya, Catholic publication. Ngayon, what is a Christian? "Even without looking for dictionary definition, we can readily say that a Christian is a person who is a follower of Jesus Christ." Muna iyang ipamatuod nga nagbilin si Kristo panikingnan nga Domingo moadtong simbahan. Kay followers mga ang Kristohanon. Amo nang di makakita. Nga naman, kay di ay pagan Christian ang Domingo, Brother Alfredo. Salamat kayo nga hinaot pa nga nakahinuktok na ka. No? Walay Okay, mabasa. Okay, daghang salamat. Og nitingog na ang atong oras, Brother Michel Bindilio. Daghang salamat sa imong 10 minutos nga pagpabarog sa atong sa imong negative stand karong hapuna. Okay, Brother Alfred Alfredo Ngoho Jr. sa Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines. Bro, ready na mangutana, bro? Ah, ready na. Okay, palihog ko sa imong camera, bro, kay para makita ka. Okay, aduna kay 10 minutos, Brother Alfred Ngoho Jr., sa paghatag og pangutana. Kung andam na ka, magsugod ang imong 10 minutos. Okay, unang pangutana, Mitchell, mi, Mr. Pitchel Bindilio. Akong una pangutana. Ang tema nga akong gipamatud-an, pamatud-an ako nga ang Domingo mao ang igsisimba og igpapahulay sa mga Kristiyanos, pangutana. Nasabtan ba nimo ang tema? Nasabtan ang tema, wala? Nasabtan nako ang imong tema nga wa gyud ka nakapamatuod sa Biblia kay mismo gipangutan gi pangutana ti ka, wa nimo tubaga. Ang moderator ni granted na gani og ni deklarar nga wa ka katubag sa mga pangutana. Sunod pangutana. Kay imo mang nasabtan ang tema, nganong nisupak pa man ka kay nga nakasabot naman ka sa tema? Dapat wala ka nisupak kay nakasabot naman ka. Nganong nisupak man ka nga nasabtan man ka ang tema? Ay sa, wa pa ko nahuman. Mr. Moderator, objection. Okay, objection. Ayaw sa sa pawa. Wa pa ko okay, magpangutana, so, napak 1 minute musapaw naman. Okay, wala to na to mahuman, Brother Mitchell. Go ahead, Brother Stalwart. Matod nimo nasabtan nimo ang tema. Kay imo magkag nasabtan, nganong misupak pa man ka nga nakasabot naman dai ka sa tema? Dapat wala na ka nisupak kay nakasabot man dai ka. Tubag. Mutubag nako. Ang akong nasabtan nga ang imong tema wa nakapamatud-an, wa nakapamatuod ka sa Biblia. Muna akong nasabtan, muna akong gisupak. Kaya ang imong tema wa nakapamatuod sa Biblia kay mismo ang moderator sa dihang gipangutana tikaw ni deklarar nga wa ka katubag sa akong mga pangutana, ug ang akong pangutana sulod sa tema gigrant sa moderator mo bitaw nang nakiglalis na kas moderator. Muna ang akong gisupak kay ang imong tema wala nakapamatuod sa wala napamatud is Biblia. Sunod pangutana sayo na. Salamat kay nakasabot ka nga nagsupak-supak. Sunod pangutana. Ikaduha pangutana. Dili ko sa Biblia mangutana. Sa Mateo 28:1 kama 9, sa adlawng Domingo si Maria ug ang laing Maria nangadto sa lubnganan sa 9. Og gikasugat nila si Jesus og misimba sila. Pangutana, nasipyat ba ang mga Kristiyanos nga sumusunod ni Kristo sa pagsimba nila sa adlawng Domingo? Kategorikal, nasipyat o wala? Okay, mutubag, kategorikal, wala. 1 minute. Ang imong pagsabot mo'y nasipyat kay dili simbahan ilang tuyo kay minteryo ilang giadto. Dili simbahan, dili simba ilang tuyo kay minteryo ilang giadto. Disdalan po sila gas nagsimba, dili sa simbahan. Ikaw mo'y wala kasabot, gatuo ka sa imong gibasang bersikulo pabor nimo og imo nang sundon, minteryo adto simbas tungas karsada. Okay. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Dili na pod ko sa referensya mangutana. Sa World Book Encyclopedia, copyright 1983, page 77, nagingon. Jerusalem is the city of the three Sabbath. Friday, Muslim. Saturday, Jewish. Sunday, Christian. Pangutana, unsa ang igpapahulay o Sabat sa mga Kristiyano sumala sa akong gibasa nga referensya? Tubag. Mutubag nako. Tubag. Unsa imong gibasa? Sa imong referensya ang Sunday para sa Christian. Pero 1 minute, napay 1 minute. The Ten Commandments, page 83, by Reverend Father Paulo Operlo, thereafter the Christian of Jewish origins keep the double celebration on both Saturday and Sunday, while the Christians of pagans origins were participate only in the Eucharist on Sunday. Christian pagans na, brother. Mao na nga kanang mga Kristohano na origin Christian pagans nagsimba nagdemonyo og apil ka ana. Sunod pangutana. Salamat kay matod nimo Sunday ang ipapahulay sa mga Kristiyano. Sunod pangutana. Dinhi sa inyong hubad nga Biblia, Clear Word Bible. Sa Clear Word Bible, hubad ninyo ni, no? Sa Revelation 1 verse 10, nagingon. On the Sabbath of the Lord, went to the island rocky, sure to worship. Akong pangutana, unsa man ning adlaw ang Sabbath of the Lord sa Revelation 1:10? Sabado, Domingo, sumala sa inyo ang Clear Word Bible. Unsa adlaw ni? Okay, mutubag na ko. Sabado. Tubag. Kategorya Sabado kay amo ng libro. Kay ang amo nga mga basahon igsoon, Basta Revelation 1:10, Lord's Day, gi-refer namo na sa Biblia nga Sabat. Kay sa Katoliko nga Biblia, sige, si Kristo mao'y Ginoo sa adlawng Sabado. Niya mabasa sa Douay Version nga nag-ingon. Lucas 6:5, Douay Version, Catholic Bible. Og nagkanayon siya pag-ingon kanila, ang Anak sa Tao, Ginoo man usab sa Sabado. Lord's Day is Saturday, dili Domingo. O niya ang Revelation 1:10 nga Domingo na nimo nga sa imong mga saligan nga mga hubad sa Biblia, wa na nagkadimao oy. Kay ang Grego nga Domingo, proton himira na. Di na nimo mabasa sa Grego sa interlin sa Kuni Interlinear New Testament na ako dire. Ang mabasa diha, Kyriake himira, dili Time. proton Next himira. question. Sunod Next pangutana. question. Okay, sunod pangutana. Kay matod nimo Sabado kanang Revelation 1:10. Mr. Moderator, akong pangutana, showdown. Tagay kog version sa Biblia nga Revelation 1:10, ha? Revelation 1:10. Tagay kog version sa Biblia nga ang Revelation 1:10 Saturday na. Kay matod nimo Sabado man. Showdown, Mr. Moderator. Ang akong pangutana, mangayo ko niya og version sa Biblia nga kanang Revelation 1:10 Saturday, kung mahatag niya, pildi ko, pero dili niya mahatag, pildi siya. Brother Michel Bendilio, dawaton o dili? Ah, mo object sa ako. Sige, Ang go iyang ahead. ang iyang gigamit nga ang, oy oy oy, mukatawa man. Oy, oy, oy. Okay, Sige, dato makapuntos. Mo object sa ako, Mr. Moderator. Mo object sa ako. Yes. Go ahead. Ang iyang gigamit sa Revelation 1:10, among among nga translation nga Sabat. O di akong giingon siya nga ang Lord's Day namo diha, akong gigamit, akong gibasa gani ang Luke 6:5 sa Douay Version. Correct. Akong dawato na sa Biblia nga akong dawaton iyang challenge nga basahon nako nga si Jesus, si Ginoong Hesus maoy Ginoo sa adlawng Sabado, sa maoy Ginoo sa Objection, Mr. Sabado. Moderator, counter objection. Ang Kadali dawaton. lang. Kadali lang, bro Contradiction. Stalwart. Kadali lang, bro Stalwart. Ah, Okay, sige. Mao na to, bro Michel. Oh, akong dawaton ang iyang kay ang amo mo, Mr. Moderator, ang Lord's Day namo dili kay usa ka version o usa ka teksto. Tibuok Biblia gikan sa Daang Togon paingon sa Bagong Togon. Unya, klaro kayo the Lord's Day sa Jesus Christ is the Lord of the Sabbath day, even sa catechism sa Catholic catechism, catechism of the Catholic Church. Counter. Yeah. Ang ako ba, mabasa po litra po litra nga si Jesus, ang Anak sa Tao nga mao si Ginoong Hesus, maoy Ginoo sa adlaw nga Sabado. Mao Okay, na moderator's time. Okay. Moderator's time. Dili na mao ang gipangayo, Brother Michel, mo dili na mao ang i-showdown or i-challenge question sa imuha. Pinadayag uno gis nangayo siya version sa Biblia nga nagsulti Sabado. Correct. No? Ah. Sabado ang nakasulat sa Pinadayag uno Gidawat gis. na niya, ha. Maka, Gidawat na niya. Makahatag ba daw Gidawat ka, na niya, brother, kay pangutana. nisulti man ka Ipatubag. nisul kadali lang, bro Stalwart, nisul ni kuan man ka, nisulti man ka nga kana Sabado, dili kana Domingo, kanang Pinadayag uno gis. Busa nangayo siya sa imuha kung naa daw kay mahatag, na kay mahatag nga nagsulti Sabado, pildi siya. Kung wala kay mahatag, daog siya. Dawaton ang pangutana, dawaton ang challenge question o dili? Salamat. Gidawat Mr. na niya. Moderator, wala ko Gidawat na niya, bro. Gidawat na niya. Gidawat na Wala niya. ko batasan. At tanawa. Kadali lang, bro. Kadali lang, bro. Mr. Kadali lang, bro. Moderator, wa may batasan ni akong kaatbang. Kadali lang, kadali lang, bro. Kadali lang, bro Stalwart. Go ahead, bro Mitchell. Ang ira man istubaan tawhana. Okay, padayon, padayon, bro Mitchell. Magbatong tag pamatasan. Personal Wala na, klase personal. organizer. Objection, Mr. Dili, Moderator. klaro, Objection. klaro. Okay. Counter objection. Moderator Mr. time, Moderator. moderator time. Yes, go ahead. Go Na ahead, go sa ahead. atong role nga dili pwede atake personal. Na sa atong role nga dili pwede atake personal, nang-atake naman siya personal. Mura daw kog tubaan. Oh. Moderator's time, moderator's time. So dili lang ta magsapaw-sapaw, bro Stalwart. Ayo sa og kuan diha. Bro Mitchell, kanilang ang pangutana, bro. Dawaton nimo, bro Mitchell, o Ano? dili? Eh, Okay, Mr. Moderator, mo ni siya. Walay teaching namo nga ang Lord's Day among pamatud-an nga Sabado, usa ra ka teksto. Mobitaw nang nigamit kog Lucas 5 nga si Jesus ang Anak sa Tao, Ginoo sa adlaw Sabado. Okay. Klaro ba Bro, na? Bro Stalwart. Okay, bottom line, dili dawaton, dili na kinahanglan explanation, bro. Dili dawaton, bro Mitchell, or dawaton? Mao ni siya. Og version sa Biblia nga Revelation 1:10 nga Sabado, dili, wala na Saturday, wala na namo, wala wala mi teaching ana. Wala mi Okay, teaching next ana. Question. Next question, Bro Stalwart. Walay teaching, so walay mahatag. 4 minutes and 11 seconds. Go ahead, bro Stalwart. So, i-clarify Next question. Lang ako, bro. Bro Roland, i-clarify lang ako. Dili Yes. niya dawaton. Dili niya dawaton, dili niya dawaton. Okay, salamat. Kung napay Salamat. Kung ginawat pa ni hatag nag version sa Biblia. Next question, next question. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kung mabasa nako nga ang Revelation 1:10 Domingo na, dawaton nimo nga pildi na ka o di ka mo dawat, nagpasabot lang nga ako napamatud-an ang tima? Tubag. Mutubag na ko. Okay. Challenge Okay. challenge question? Dili to challenge question naman, Mr. Moderator. Di, kadali lang. Kadali lang. Challenge, challenge to, challenge. Challenge to na basta tanang sige. Condition, tanang cross examination nga naay condition, bro, challenge gyud na siya. Ang condition, kapildihan o kadaugan. Okay, Bro akong Mitchell. tubagon. Akong dawaton, akong tubagon. Tubagon ako. Okay. Kung mabasa niya sa Greek nga proton, himera, or first day, pildi ko, pildi ko. Pero di niya mabasa sa original Greek, ato siya sa mga bodos nga version, pildi siya. Kay ang original Objection, Mr. Greek, Moderator. Kyriake, himera. Objection. Stand by, Stalwart. Okay, go ahead, go ahead. Go ahead, Ang Stalwart. akong pangutana, wala sa Greek. Wala sa Greek akong pangutana. Oh, kung mabasa nako, ipakuha saya, kung mabasa nako nga ang Revelation 1:10 Domingo, dawaton nimo nga pildi ka nining debatiha. Wala ba ko naingon kung mabasa nako sa original? Basta na lang ko'y mabasa nga kanang Revelation 1:10 Domingo, pildi siya. Moderator's time, moderator's time. Bro, dili siya mudawat kung dili Greek, bot pasabot. Next question na ta, bro, kay dili siya mudawat kung dili Greek. Okay, next question, bro. 3 minutes and 58 seconds. Go ahead. Di ka sulod. Bro, Stalwart. Dili siya mudawat kung dili Greek. Klaro na, mga kaigsoona, no? Klaro na kayo. Ay, excuse me, Padayon. Na wala gyud objection, gidawat sa objection, Mr. nagpasabot. Moderator. Objection, objection, Sunod Mr. pangutana, Moderator. sunod Question, pangutana. question. Ang iyang, Sunod pangutana. Excuse me, excuse me. Okay, go ahead, bro. Bindilio. Okay. Ang iyang katungdanan, ang pagpangutana, direct question. Ang akong gayon, di na, wa ko niyong di na ako dawaton. Dawaton ako, basta dito sa original Greek. Klaro man na. Direct siyang pangutana. Okay, Di kay next klaro, klaro question. man ang. Noted, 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 Brother Mitchell. Go ahead, bro. Stalwart, 3 minutes and 49. Go ahead. Okay, sunod pangutana kay di ba gyud ka mo dawat kay moadto maka Greek nga di gani ka kabalo mo Greek. Sunod pangutana. Dinhi sa Bible reference sa Biblia sa Kristohanong Katilingban. Sa page 15 niya, sa number niya 115, nag-ingon sa dinhi. Si Jesus wala lang muanhi aron pagwagtang sa mga sala apan aron pagbago sa mga binuhat. Kaniadtong pagbuhat makabuot lamang pinaagi sa Espiritu Santo. Labaw sa tanan, kining kalihukan nagpasabot og pagkabanhaw sa katawhan ug malupkanong pakiguli. Ang paglabas ni Jesus sa adlawng Sabado ug ang pagpuli sa Sabado sa Domingo. Pangutana, unsang adlaw ang gipuli ni Jesus sa Sabado? Tubag. Mutubag na ko. Sumala sa akong gibasa. Sa wala sa imong gibasa, sumala sa imong gibasa ha, nga pamatuod referensya nga minugdag mga Katoliko nga nagdeklarar nga si Kristo naglapas sa adlaw ipapahulay, ni-adapt sila Objection, sa Mr. Moderator. Okay, Ako objection. pangutana, unsa adlaw? Diri quiz, diri cancer. Una Okay, explanation. so Counter Unsa objection, adlaw? Mr. Moderator. Counter, Okay, counter. moderator's time, moderator's time, moderator's time. Kadali lang, bro, ha. Naa pa siya nabilin nga oras, Brother Stalwart. 17 seconds. Ang pangutana dili categorical. So nihatag sa iya sa iyang gihatag niya iyang explanation. Paabuto na to ang adlaw nga iyang itubag. No, pero nangayo kag adlaw pero dili categorical ang imong pangutana. Brother Mitchell Bindilio, unsa imong objection? Mutubag na ko. Ang akong objection, magbaton po siya pa nga dili mo sapa balaod man ana to. Sundo ng balaod nga dili mo gasulti pa gani ni gasulti pa gani ko iya na kong iya lang isapawan. Objection to, bro. No, ni object siya. Wala siya ni sapaw ni agi Oh, sa mo gani objection. na. Okay. Okay, Ama ni padayon ta. Okay. 17 seconds ang imong na-consume naa pa kay 43 seconds, bro. Go ahead. Okay, motubag na ko. Ang akong tubag mao ni siya. Ang inyong pahayag sa maong libro, sa maong footnote, kay referensya man ang footnote, di man na teksto, di man na bersikulo, giingon nga si Kristo naglapas sa adlaw ipapahulay. Dayong giingon diha nga gipulihan og adlaw Domingo. Di ko na na mo uyon. Nga naman, kanang mingon nga si Kristo galapas sa adlaw ipapahulay, Juan 9:16, og moingon kang galapas si Kristo sa adlaw ipapahulay, iuyon ka na, kauban na sa statement nga si Kristo dili gikan sa Dios. Sa ato pa, kung mooyon ang akong kaatbang karon si Brother Alfredo Ngoho nga si Kristo galapas sa adlaw ipapahulay, uyon di ay siya pod nga si Kristo dili gikan sa Dios, gikan siya wa. Time. Next Ah. question. Next question. Okay, sunod pangutana. Dini sa inyong basahon. Dini sa inyong basahon. Giya sa pagtuon sa Biblia. Yan. Kay matod nimo ganina nga kamong mga Sabadista gihubad ninyo ang adlaw sa Ginoo og Sabado. Tumala din ni sa inyong basahon. Giya sa pagtuon sa Biblia, leksyon ha, leksyon. Lord's Day, nagingon din eh. Sumala sa inyong basahon. Kay matod nimo kanina, gihubad ninyo mga SDA nga ang adlaw sa Ginoo, Sabado. Sumala sa inyong basahon, nagingon, adlaw sa Ginoo, pinadayag uno Diyes, mao ang Domingo, ang unang adlaw sa simana. Akong pangutana, na makakba ang inyong basahon sa pag-ingon nga ang pinadayag uno Diyes adlaw Domingo, mao ang unang adlaw sa simana? Adlaw sa Mutubag Diyos, na ko. namakak ning inyong basahon o wala? Motubag nako. Ang among basahon wala na makak. Ikaw mo'y nasayop kay imong giingon nga konklusyon na sa among basahon. Ang among basahon, igsoon, wa mi gatudlo nga ang Lord's Day mao na ang Domingo. Mao na ang Domingo. Niya, ako kang hatagan sa among basahon. Amo ning basahon, nag-ingon diri, ang dakong paglaom, pahina 258, matod pa din ni igsoon. Objection, Mr. Ayaw, Moderator. di- Objection. Objection. Go ahead. Objection. Objection. Yes. Wala ko Go ahead. nangutana sa dakong paglaom. Wa ko nangutana sa dakong paglaom. Ang akong gipangutana kining basahon nila nga giya sa pagtuon sa Biblia. Na matod niya, sila daw nga mga Sabadista, ang hubad nila sa Revelation 1:10, Sabado. Ug matod sa ilang basahon, nagingon, adlaw sa Ginoo sa pinadayag uno Diyes, mao ang Domingo, ang unang adlaw sa simana. Akong pangutana, namakak ba ning ilang basahon? O kung siya ba ang namakak? Kay matod niya, Sabado man daw, ilang basahon Domingo. Wala akong pangutana. Wa ko Moderator's nangutana time. ng ilang Moderator's time. unsay gibasa na diya. Brother Mitchell Bindilio, anduna pa kay 30 seconds. Categorical question, na makak ba ang inyong libro o wala? Wala lagi na makak, siya ay nasayop. Okay. Kay ang among giya sa pagtuon. Objection, Mr. dili Moderator. na- Mr. Moderator, Yes, objection. bro. Yes, bro. Ang akong kategorikal, namakak ba ang ilang basahon o siya ba ang namakak? Kay matod niya ang pinadayag uno Diyes, Domingo, Sabado. O na ang ilang basahon, ang pinadayag uno Diyes, Domingo. Akong pangutana, namakak ba ang ilang basahon o ang siya ang namakak? Okay, moderator's time, no? Moderator's time. Bro Stalwart, categorical question, namakak ba ang ilang basahon or dili? Nahulog na siya og multiple choice, bro, kung namakak ba ang ilang basahon or si Mitchell Bindilio. So wala na kapilian ana nga either yes or no, true or false. So dapat ana, bro, either pilian lang ang ilang basahon or dili, no? Namakak ba ilang basahon o Dili, or bro. dili? Objection, Okay? bro. Yes, Oh, bro. Ang akong Yes, gipangutana objection. man ko, kay matod niya ganina, sila nga mga SDA, ang ilang hubad sa pinadayag uno Diyes, Sabado. Correct. Sabado. Correct. So, sa Correct. iyang gingon, karon ang ilang basahon, ang hubad sa pinadayag uno Diyes, Domingo man. So, ang akong pangutana, namakak ba ang inyong basahon o ikaw ang namakak? Mao na Yes, akong correct, bro. ipangutana. Kaya ang Correct, iya bro, sa, ang iya Sabado man. Ang iya Sabado, nya sila basahon Domingo. Mao na ipatubag. Okay. Okay, bro. Nate rule number 4 nga categorical question, kinahanglan tubagon una og categorical. Ang categorical ingani ang pagpangutana, either tubagon og yes or tubagon og no. Buot pasabot sa usa ka subject, either yes or no. Pero kung ang isa ka subject puro positive or puro positive, dili na siya pwede, bro. Ya lang ta sa ilang, dili lang nato pilian nga namakak ba ang ilang basahon or si Mitchell Bindilio ang namakak kay puro na negative. Puro wala Kaya yes or inana no na lang, diha, bro. bro. Bro, Yes, bro. bro, Yes, bro. objection. Inana Okay, na go lang. Kinsay nagsulti sa ila sa tinuod? Siya nga ingon niya Sabado o kining ilang basahon nga ingon Domingo? Okay. Mao na. Kana papili. Okay. Brother Mitchell Bindilio. Kinsay nagsultig tinuod, Brother Mitchell Bindilio? Go ahead. 30 Ang seconds, bro. Motubag nako, ang basahon Yes, bro. nagsultig. Okay. Ang basahon nagsultig tinuod, kategorikal, nagsultig tinuod ang basahon. Wala lang nimo nasabti kay ang among leksyon subject. Adventista magaga. Subject for discussion. Sabot ko lison ko na. Subject for discussion na do. Ni ay original oh. Seventh Day Adventist Belief. Mao ni among doctrine, tanawa. Aton tanawon unsay definition namo sa Lord's Day. Aron nimo Okay, mahibalaan. time. Ah. Time, time. Next question. Ah, Brother Stalwart, Dalawa duha ka pangutana. pangutana na lang. Duha ka pangutana, bro. Duha ka Dalawa. pangutana. Kay matod, Duha ka. ah, kay matod nimo Duha, duha. wala na ang basahon sa pag-ingon sa inyong basahon nga ang Revelation 1:10 adlaw sa Ginoo Domingo. Akong pangutana, ikaw dai mo'y namakakron kay matod nimo ang Revelation 1:10 Sabado. Tubag. Motabang, motabang ko. Niong ko nga wa na makak ang among basahon, ikaw mo'y nasayop. Kay ang gipasabot sa among basahon, dili na konklusyon namo, marason na sa mga Sunday keepers. Kay ang among doctrine, nitubag na ko, Seventh Day Adventist Belief, page 287, nag-ingon, "Many are under the express impression that John was referring to Sunday when he stand. He was in the Spirit on the Lord's Day," Revelation 1:10. "In the Bible, however, the only day referred to as the Lord's special possession is the Sabbath. Christ stated, 'The seventh day is the Sabbath of the Lord your God.' Exodus 20 verse 10. Later calling my holy day," Isaiah 58:13. "And Christ called himself Lord of the Sabbath," Mark 2:28. "Since the scripture, the only day of the Lord calls his own, the seventh day Sabbath, it seems logically Time. To conclude Time. That Saturday is Next the Lord's question. Day." Last question. Last question. Okay. Bro, Last question. Matod nimo ganina ang Revelation 1:10 Sabado. Unya, matod nimo, matod na pud karon sa inyong basahon, adlaw sa Ginoo sa pinadayag 1:10 mao ang Domingo, ang unang adlaw sa semana. Akong pangutana, aha may tinuod ninyong duha? Ikaw nga ningon ka pinadayag 1:10 Sabado o kining inyong libro nga ningon ang adlaw sa Ginoo Domingo? Ah, ang og imong ikutlo nga ang dakong paglaom page 258 nga Domingo na diha, dili na amo nga sinultian. Among gikot Objection, ang Mr. Moderator. Mr. Moderator, Yes, objection. objection. Ang akong gibasa dili dakong paglaom. Giya sa pagtuon sa Biblia, napay PPH oh. Oh, PPH nagpamatuod nga dili bugos. Ang akong Noted, pangutana noted. ay patubag. Noted, noted. Matod niya ganina ang Revelation 1:10 Sabado. Unya ang ilang basahon adlaw sa Ginoo, pinadayag 1:10, Domingo unang adlaw sa semana. Akong pangutana, kinsay nagsulti nilag tinuod? Kini bang basahon ninyo nga Domingo o ikaw Mitchell Bendillo nga matod nimo Sabado? Okay, moderator's time, bro. Ah, lahi ang iyang libro nga iyang gipa iyang gibasihan, Ah, okay, iyang motubag na referensya. ko. Motubag Yes, na go ko. ahead. Go ahead. Ang leksyon Sabbath School lesson namo lagi dili na subject for discussion. Kuhaon namo ang katarungan sa uban. Objection, amo Mr. nang Moderator, gi-discuss. objection. Ay, Yes. Objection, objection. Yes, go ahead. Go ahead, go ahead. Ang akong question dunay kategorikal. Dunay kategorikal. Kinsay nagsulti nilag tinuod? Ang ilang basahon nga Domingo o siya nga nagingog Sabado? Kategorikal na ipatubag. Unsa nga Motubag libro na na, ko. bro? Unsa nga libro? Unsa nga libro na, bro? Stalwart. Dara giya sa pagtuon sa Biblia. Onya page 25. Ah, page 25. Live page oh. Dara page. Ah, Okay, giya sa pagtuon sa Patubag. Biblia, bro. Kanayang gikuan, bro. Na kay categorical question. Ah, ang amo laging basahon nagsulting tinuod. Nagsulti nag Nagsulti tinuod tinuod. ba, pero Categorical, ipatubag! Ipatubag, categorical! Nagsultig tinuod, bro. Bro, nagsultig tinuod. Kinsay nagsultig tinuod? Nagsultig tinuod. Ang question ako, kinsay nagsultig tinuod? Si Mitchell Bendillo, nga ingon niya ang Revelation 1:10 Sabado? O kining ilang basahon nga nagingon ang Revelation 1:10 adlaw sa Ginoo Domingo? Kinsay nagsultig Anadunggan tinuod? ako, bro, ang basahon. Anadunggan ako, bro, ang basahon. Basahon. Okay. Okay, Na, padayon, na, padayon. na, napaka 1 minute, napaka 1 minute. Yes. Ah, ang Continue, akong 1 continue. minute po ni. Ang iyang gigamit Sabbath school lesson, subject for discussion. Dili na namo konklusyon. Gikot namo ang katarungan sa uban kay amo nang ay, amo nang subject for discussion. Ang among teaching, Seventh Day Adventist believe. Mao na siya. Ang among pag-quote ni ana, sulti na sa papado. Mao na among akong pamatuod ana, mo yan na akong counter ana. Ang giyas magtuon, subject for discussion, dili na konklusyon. Dikot na mo na sa mga sulti kato sa mga pagtulunan sa Iglesia Katolika. Natubag ang Time. pangutana. Time. Okay, daghang salamat, brother Mitchell Bindilio, sa imong mga paghatag o katubag sa atong igsuon nga gikan sa Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines, brother Alfred Ngoho Jr. Ah, sige, sugod na ko. Sige, bro, go ahead, bro. Sugod na ko. Go Ah, ahead, bro, mga go ahead, kaigsuonan, no? Klaro kayo sa atong mga pangutana nga una na tong giduso niya ang Mateo 28 nga nagsimba og nasayop ba, nasipyat ba sa pagsimba sa adlong Domingo ang mga Kristiyanos. Matod niya, wala nasipyat. Ah, wala nasipyat. Unya iyang gisupak. Ang una ginagong pangutana, nasabtan ba nimo ang tima? Matod niya, nasabtan. Unya kay nasabtan man, nisupak siya. Naa ba day nakasabot nga nisupak sa tima? Dapat nakasabot ka, di na ka musupak. Pareha ng bata ba, nga sugoon nimo, kuhaan niyo niya makasabot, di na na siya musupak ka di ko mukuha. Para siya makaigsunan. Unya, gipangutana lang ko sa ilang basahon, sa ilang Biblia nga hubad, Clear Word Bible, nga ang Revelation 1:10, the Sabbath of the Lord, matod sa ilang Clear Word Bible, unsa adlaw? Ingon niya, Sabado. Unya, gipangayuan ako siya showdown. Tagay kog version sa Biblia nga nag-ingon nga kanang Revelation 1:10 Sabado. Nidagan siya, niambak. So klaro kay mga kaigsuonan nga dili siya musugot sa showdown kay nakabalo siya nga pildi siya. Matod niya kanang Sabat daw Sabado niya, ang Domingo gitawag man Sabat. Gitawag man naging papahulay ang Domingo. No? Gitawag man ang Domingo gigpapahulay. So, klaro kayo mga kaigsuonan nga nahadlok siya nga mabuking ang kamatuoran. Unya, ikaduhang pangutana. Matod niya nga ang Revelation 1:10 Sabado kay gitudloan daw sila anak nga mga SDA nga ang Revelation 1:10 Sabado. Unya unsaon man ang ilang leksyon, pero ha, klaro kayo giya sa pagtuon sa Biblia, page 25, nagingon man nga ang adlaw sa Ginoo diha Domingo man di ay na, mga kaigsunan. Unsay giingon din niya sa ilang The Great Controversy? Kini mga kaigsunan, ulitaw pa kwa ning ilang The Great Controversy. Wa na yung tao ni cover ni kakuha ning kampingan. Oh, unsay giingon sa ilang The Great Controversy? Page 602. Basahon nila The Great Controversy, dakong away. Nagingon. This concept arose from source which in the original Latin describe the wilderness as keeping the dies dominicalis or Lord's Day Sunday. But it which through the practice with dates from the Reformation, the word for Sunday has been translated as Sabbath. No, basahon nila The Great Controversy, nagingon nga ang Lord's Day kuno Sunday, nag-translate pod og Sabat, mga kaigsunan. Mao ni nga wala niya ni matubag kanina. Nangutana ko, kinsa may Tuhan namo. Kining inyong basahon nga Domingo o ikaw nga Sabado, matod niya tuhan ang basahon. So dili siya tuhan ang pagyagingon na Sabado. Kay matod niya basahon may tuhan, Brad. Dili. So diingon man siya Sabado, so dili tabuton niya ang basahon nila ang nagsultig tinuod, siya mo'y wa nagsultig tinuod. Unsa may giingon aning ilang iskolar? Kining gitawag og From Sabbath to Sunday, a historical evidence of the rise of Sunday observance in early Christians by Samuel Bakyuke. Kini si Samuel Bakyuke, igsoon, ilahan ning dok, ilahan ning theologian. Dito ni nag-eskwela sa Roma aron iyang gitan-aw kung anong Sunday ang mga Kristiyanos. O sige, ingon na din eh. Sa ang title sa Three New Testament Text and the Origin of Sunday, page 110. Basahon ni Bakyuki nga ilang scholar nga nagingon. We are readily led to conclude that in the earliest period of Christian history, the only kind of Sunday Lord's Day, agoy Sunday Lord's Day man day, dili man day ni Saturday Lord's Day, Bro Mitchell, observed by the Christian community was an annual one and that the weekly Sunday celebration. Ay, ingon ka ganina, Sabado, unya karon si Bakyuki nga inyo ang scholar. Ingon niya, Domingo man di ay ng Lord's Day. Agoy, nagkabangga-bangga na ning inyong theology. Abagay, si Juan na may theologian, si Bakyuki raman. Sulod nga libro ni Samuel Bakyuki, kining agi tawag og Jerusalem and the Origin Sunday. Page 135. Aw, time na. Sayang. Okay. So, nabtan tag oras, Brother Alfred. So, daghang salamat sa imong 5 minutos nga ribatal at igsuong Alfred Ngoho Jr. Sa Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines. So, karon moadto na kita sa cross-examination sa 5 minutes. Brother Michel Bindilio, Defensor Adventista sa 3A Media ug member sa Seventh-day Adventist. Siya ang tingog sa kamatuoran. Kung andam na ka mangutana, Brother Michel, magsugod ang imong oras. Ganda na. Ang akong pangutana mao ni. Sumala sa inyong libro Sabbath Scriptures Meditation nga sinulat ni Father, okay, atong klaro na sa usa ka libro nga sinulat sa usa ka pare nga si Joel Kamaya. Nagingon siya, Christians is a person who is a follower of Jesus Christ. O yun na ninyo supakon. O yun, kay wa man na wala man na Ayun. Nagingon diya nga dili follower. Ang ingon niya, Christian is a follower of Jesus Christ. Mo gani nga among gipamatud-an kay si Kristo igsoon mao'y pangulo sa mga Kristiyanos. Mao na, igsoon, Salamat. nga uyon ko ana. Sunod. Kay si Kristo man di ay ang inyong gisunod. Naa ka bay teksto mabasa sa Biblia nga nagbilin si Kristo og kada adlong Domingo nagbatasan siya nga moadto siya og simbahan? Naa, wala? Tubag. Sa akong gingon nga human sa pagkabanhaw ni Kristo, ang mga Kristiyanos nipahulay na sa adlong Domingo, no? Gani mabasa nimo diha nga giilisan pa man gani sa mga apostoles ang adlong Sabado sa mga Hudiyo, giilisan pa nila diha ang adlong Sabado ngadto sa adlong Domingo nga mao karon ang gisunod sa mga Kristiyanos. Sunod Sunod pangutana ba? Pangutana. Ang akong pangutana, imo nang giangkon ang Christian is a person who is a follower of Jesus Christ. Kay follower man dahil ni Jesus Christ ang Kristohanon, ang pangutana, nagbilin ba si Kristo og panigingnan o batasan nga kada adlong Domingo moadtog simbahan aron mo'y sundon sa matuod nga Kristohanon? Nagbilin or wala? Tubag. Diya, diya tubag, ha? Nagbilin siya, igsoon, kay ngano man, kaniadto sa buhi pa siya, gasulod siya diya sa sinaguga sa adlaw Sabado. Apan pagkapatay, pagkamatay o pagkabanhaw ni Kristo, Juan 19:26 og unang Korinto 16:2, sa panahon sa pagkabanhaw ni Kristo, ang mga Kristiyanos nagbantay na sa adlawng Domingo isip adlaw nga pagsimba o igpapahulay. Mabasa gani nato diha sa atong, ay, sa wala pa sa akong gipamatud-an, mabasa nato diha nga ang mga Kristiyanos gibalhin nila ang adlaw ang gibalhin nila ang adlaw Sabado sa didto sa adlaw nga Domingo isip igpapahulay o igsisimba. Mr. Moderator, challenge. Mr. Yes. Moderator, challenge. Matod pa Okay, niya, challenge question. Okay, matod pa niya, nagbilin si Kristo paniking nga kada adlaw Domingo moadtog simbahan. Nikot man siya Juan 19:26, 1 Korinto 16:2. Kung mabasa niya nga si Kristo nagbatasan kada adlaw Domingo moadtog simbahan, pildi ko. Kung dili niya mabasa, pildi siya. Ipadawat, Mr. Moderator. Okay, so moderator's time. Brother Mitchell, dili ako na pwede ipadawat ako sa iyaha kay iyaha pud ng katungod. Naa siya katungod nga mudawat or dili mudawat. So ako mo moderate lang ko sa inyo ha mahitungod ani kung iyang dawaton, mangayo kog winning winning word. Kung dili niya dawaton, next question na ta. Okay, yes, Bro Mitchell. Wala tayong rule sa Kung mabasa niya nga si Kristo nagbilin og panig-ingnan nga nagbatasan nga kada adlaw Domingo moadtog simbahan sa Juan 19:26 ug 1 Korinto 16:2, kay mo to yang ingon nga mabasa. Diha daw. Og mabasa niya, pildi ko. Pero di niya mabasa diha nga bersikulo nga si Kristo nagbatasan nga kada adlaw Domingo moadtog simbahan, pildi siya. Ang pangutana, Bro Stalwart, dawaton dili? Ay sa bro, unsa klase nga mabasa? Litra por litra nga mabasa si Kristo nagbilin o kanang mabasa nga masabot lang? Pagklaro Bro na to. Stalwart, kadali, kadali, kadali. Moderator's time. Ayaw kalimot, Bro Stalwart, challenge question eh. So, posible yun nga litra por litra. Kay Yes, mangayo man kog winning Yes, oh. word, basta Mao mo gani. ka. So, litra Mao por gani, litra. bro Yun eh. Roland. Mao gani. Mao na Atong akong dawaton. pangutana. Dawaton ba ng himo? Dili. Atong iklaro sa unsay mabasa, kanang masabot lang o kanang pareha ba kay Peter Pindon, lahi ba yan ni sila kay ang gusto nila nga ipabasa kadtong ilang gigungat sa ila baba? Litra por litra gyud na, bro. Bro, litra por litra gyud na, bro. Mo na akong pangutana, bro. Dawaton ba nimo? Kay kung dawaton, mangayo ta og winning word. No? Para dili ta Nga madugay kay 2 minutes unsa na. Unsa malagi? Balik ka, Unsay winning Bro word Mitchell. ana Balik nga ka, Bro mabasa Mitchell. nga ang Ang winning word Ma, le, pamina sa, Paminaw, pamina sa, paminaw. paminaw. Ya, ay sa ako sa, bro. Ako sa, ako sa, ako sa. Ang winning word nga mabasa nga ang mga apostoles sa adlaw Domingo nagsimba o adlaw Domingo Sabat. O sa ba? Unsay mana na? Okay. Paminawan na to si Mitchell. Mitchell, ilatag ang imong winning imong kuan challenge. Di kami sa follower of Jesus Christ mo nang nangutana kung naa bay mabasa nga si Kristo nagbatasan kada adlaw Domingo moadtog simbahan aron sundon sa Kristohanon. Siyang naa. Juan 19:26 is 1 Korinto 16:2. Mo nang niyong kon ang akong ilabay kanimo ang challenge na kung mabasa niya sa Juan 19:26, 1 Korinto 16:2 nga si Kristo nagbatasan nga kada adlaw Domingo moadtog simbahan kay maaron sundon sa Kristohanon, pildi ko. Kung dili mabasa niya nga si Kristo ni adtog simbahan sa adlaw Domingo ni anang mga bersikulo, nga duha ka bersikulo, pildi siya. Naklaro nimo, Stalwart? Ngayon sa kanang kana lagi ang gingon nga kana lagi ang gingon nga si Kristo. Oh. Naklaro ba nimo ayan challenge? Kay kung dili, next question na ta kung dawaton nimo. Dili nimo dawaton. Kanang brother Mitchell Bendilio, kanang 1 Corinto 16 versikulo 2, wala na si Kristo diha. Kung saan nimo pagpasimba ni Kristo diha kada Domingo nga wala man si Kristo. Pero ang mga apostoles naa pa diha. Okay, moderator's time. Moderator's time. Yes, objection, bro. Yes, bro. Dili pa ako na problema. Imo nang gitupad na mao na imong basihan nga si Kristo nagbatasan kada adlaw Domingo moadtog simbahan may gabilig panigingnan. Wa ko'y problema ana. Okay, moderator's time. O dili. Moderator's time, bro. Next question na ta, bro. Kay nalansang na ta sa last 2 minutes sa atong rebuttal cross-examination. Dawaton niya Dili. dili. Bro, Stalwart, tagay malinaw nga tubag kay para sa kuha dili nimo dawaton, walay problema ni bro kay challenge question man eh. Naha, ibutang sa imong ulo kay mismo imo pangutana naglibog ka. Sa Juan 19:26, Si Kristo naa pa diha, gani nagtapok sila diha sa adlaw Domingo. Unya sa Unang Korinto, versikulo 16, kapitulo 2, patay na si Kristo diha. Unya ipabasa nimo sa kuha, yun sa man nimo pagsabot. So di na madawat imong pangutana, kay mismo ikaw nalibog sa imong pangutana. Moderator's time. Moderator's time, moderator's time. Moderator's time, moderator's time. Wala na mo nagkasinabot sa challenge question. Next question na ta, bro. Wala na mo nagkasinabot, no. Wala na mo nagkasinabot. Sunod pangutana. Okay, may sunod pangutana. Matod pa nimo, ang Kristohanon Domingo gyud ang adlaw papahulay. Pangutana. Sa Bagong Tugon, ang katawan sa Dios Kristohanon or Israel or Israelhanon? Tubag. Otro, otro pangutana, bro, kay putol-putol, bro. Eh, pa-otro lang. Otro pangutana. Kay putol-putol. Sa Bagong Tugon, pag-ingon nga katawhan sa Dios, Kristohanon ang gipasabot or mga Israelhanon? Basta sa Bagong Tugon, mabasa. Naay Kristohanon, na po'y mga Israelhanon. Ang mabasa diha. So, no? So, naay sa wala pag unaman, wala pag magtubad. Ah, wala pag magtubad. Naay Kristohanon, na po'y mga Israelinon. Basta sumusunod na ni Kristo, mao gani sa akong premise na sa panahon sa pagkabanhaw ni Kristo, ang mga sa panahon sa pagkabanhaw ni Kristo ug pag-adto na ni Kristo sa langit, ang mga Kristohanon gibalhin nila ang adlaw gikan sa adlaw Sabado, gibalhin nila didto sa adlaw Domingo ang ilang pagsimba. Mao na akong tubag. Okay, two questions, duha ka pangutana. Sunod pangutana. Duha ka pangutana. Hebreohanon 4:9. Unsa nga adlaw ang gibilin alang sa mga Kristohanon? Sabado, Domingo. Tubag. Watay supa ka na. Kay kana mga Hudiyo may gibili na na. Kung basahon nimo ang uno, ang gisgutan diha mga Hudiyo, mga Israelita. So wala tay supa ka na na ikapitong adlaw na sila Sabado. Pero sa pagkamatay ni Kristo o sa iyang pag-adto sa langit, ang mga Kristiyano, mga apostoles, mibalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Gibalhin nila ang Sabado nga ipapahulay ngadto sa Domingo. Okay. Last question. Challenge. Iyang giingon nga ang katawhan sa Dios sa Hebreohanon 4:9 nga gibilin sa Sabado Israelhanon. Kung mabasa nako sa inyong basahon nga ang gibinlan diha Christian, dawaton ba nga ang anak ko gusto mo ni Mr. Moderator? Kung mabasa sa inyong basahon nga ang gibinlan diha sa adlaw Sabado Kristohanon, pildi ka, dawaton nimo nga mapildi ka o dili? Tubag. Diya, nganong dili na ko nadawaton kay imong pangutana sa Biblia, dili didto sa among basahon. Basaha diya sa Biblia. Kung mubasa ka sa Hebreohanon 4 versikulo 1, kana diya nga gisgutan mga Israelita, no? Israelita ang gisgutan diya. Kano mudagan man ka diya sa basahon namo? Hawa man ka nangutana diya, didto man ka nangutana sa Hebreohanon 4 versikulo 1 na nagisgot og mga Israelita. Oh, sila pangutana. Okay. Mr. Moderator. Yes. Ang ako nga pangutana Hebreos 4:9, iyan ang giangkon nga Sabado gibilin, wa say problema, pero alang sa mga Israelhanon. Ang akong pangutana, kung mabasa nako sa inyong basahon nga ang Hebreohanon 4:9, ang adlaw Sabado diha nga gibilin alang sa mga Kristohanon. Dawaton Moderator's time. Moderator's time, bro. Okay, Biblia ang iyang gipamatuod, bro, dili sa basahon, mo na ako na nasabtan. Next question na ta, bro, kay malansang ta sa last question. Okay? Challenge question man gud ni, bro. Okay, final question. Final question. Nasayop ba ang inyong basahon sa pag-ingon na ang Hebreohanon 4:9 ang adlaw Sabado diha gibilin alang sa mga Kristiyano? Nasayop wala? Wala na nasayop, igsoon, ikaw ang nasayop kay ang Sabado nga gisgutan sa among pasahon, igpapahulay na dili na pangalan sa kalendaryo nga mao ang 14. Ikaw ang nasayop pusa. Tuni ug maayo ang among basahon para di ka masayop. Insakto among basahon, ikaw ang nasayop kay ang among basahon nga Sabado dili pangalan sa kalendaryo karon. Kay duha ka klase ang Sabado, igpapahulay og ngalan sa adlaw. Mao na akong tubag. Daghang salamat, Brother Alfredo Ngoho Jr. sa imong mga mainiton nga tubag sa atong negative karong hapuna nga si Brother Michel Bendilio sa Seventh Day Adventist Church ug siya ang tingog sa kamatuoran. Okay, so mo-proceed na ta sa atong negative stand sa rebuttal kay ulan na kay diri sa muan, nakuyawan ako sa among signal. Okay, so Brother Michel Bendilio, kung ready na ka, bro, sa imong 5 minutes. Go ahead, Brother Michel Bendilio. Okay, salamat kayo. Mga kaigsuonan, daghang kayong salamat nga atong nadunggan si Brother Alfredo Ngoho Jr. Wala gyud nagkapamakita nga si Kristo nagbiling panikinan nga ang adlawng Domingo mo'y iyang ikalatog simbahan. Nagingon ang Sabbath School Scripture Meditation for Daily Life, May 5, 2020 by Father Joel Camaya, Catholic Publication. What is a Christian? Even without looking for dictionary definition, we can readily say that a Christian is a person who is a follower of Jesus Christ. Di modo, kay iya man unta ning giingon nga followers man dahil giangkon man niya ang followers ni Jesus Christ ang Kristohanon, mo nang nangutana ko, naabay panigingnan nga si Kristo nagbatasan kada adlang Domingo moadtog simbahan? Wala siya nitubag, mga kaigsuonan. Ngano man, unsa day gibatasan ni Kristo? Ang gibatasan ni Kristo ni igsoon, matod pa dinhi sa balaang kasulatan, Luke chapter 4 verse 16, Douay Version, ug miadto siya sa Nazaret, ang lungsod nga iyang gidak-an, ug sumala sa iyang batasan, misunod siya sa sinagoga sa adlaw nga Sabado ug mitindog siya aron sa pagbasa. Matod pa niya, dili na Saturday. Mao na kay ay ko nung pagsabot. Luke 4:16, 31, Living Bible. When he came to the village of Nazareth, his dog, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Klaro, igsoon, ang buhat panigingnan ni Kristo nga maoy founder, pangulo sa Kristohanon, kada adlaw Sabado moadtog simbahan. Unya, ang tinuod nga Kristohanon, followers of Jesus Christ, iyan ang giangkon. Kamo na timbang-timbang ana. Di nangutana na tayo igsoon. Mato na ato'y pangutana. Ang Hebrewanon 4.9, sa mga Christian dili. Matod pa nila. Ang gibilang Sabado diha, dili Kristohanon, Hudiyo, ato basahon. Footnote, Hebrews 4.9, that says Devotional Bible. In Hebrews 4.1 to 11, the symbol of rest is seen in deeper dimension because the promise to the ancient Hebrews foreshadowed that given to Christians. Kristohanon dahil ni, Catechism for the Filipino Catholic, page 600. But those who have believed enter into that rest. A Sabbath rest still remains for the people of God. Let us strive to enter that rest. Hebrews 4:3, 9 to 11. Muna giingon sa ilang libro nga paningkamutan nato na, nga mosulod ta, ni anang kapahulayan na. Unsay kapahulayan diha? Hebrews 4:9 and 10, Douay Version, Catholic Bible, New Testament. Busa dunay gibilin nga Sabado kon pahulay alang sa lungsod or katawhan sa Dios. Ang mosulod sa pahulay kinahanglan moundang sa iyang pagpamuhat sa adlaw nga Sabado sama sa gibuhat sa Dios. Matod pa niya, dili na Sabado ipapahulay na, dili na mao ang ikapito ka adlaw nga mao Saturday. Hebrews 4:9, Good News Bible. At it is, however, there still remains for God's people a rest like God's resting on the seventh day. Jerusalem Bible, Catholic version, Hebrews 4:9. There must still be, therefore, a place of rest reserved for God's people, the seventh day rest. Higala ang Sabado sa Hebrews 4:9, Sabado nga ikapitong adlaw sa simana, igsoon, nga maoy gibilin alang sa mga Kristohanon. Di modo, ang tema sa akong kaatbang, wag yun kabarog, ngano, walay Kristo iyang giangkon, walay Kristo nga nagtudlo, nagsogo, nga ilhon. ang adlawng Domingo nga adlawng ipapahulay. Iya na na nga giangkon, gideklarar na nas moderator nga wa niya natubagan nga pangutana. Ikaduha, wa siya nakatudlo nga si Kristo nagbatasan kada adlawng Domingo moadtog simbahan nga mo'y pangulo og sundunon sa mga Kristohanon. Asa man siya nakasunod igsoon? Ang iyang gisunod mao ang pagano, batod pa diri sa ilang basahon mismo nga ang adlawng Domingo sa sinugdanan mao kini ang original sa Christian pagans. The Ten Commandments, page 83, by Reverend Father Paulo Operlo. Thereafter, the Christians of Jewish origins keep the double celebration of both Saturday and Sunday, while the Christians of pagans origin were participate only in the Eucharist on Sunday. 1 Corinthians 10:20 to 22. No, what I am saying is that what it is sacrificed on pagans altars is offered to demons. Looy kayo ni akong kaatbang igsoon. Naa siya sa mga pagtulunan sa pagano nga diin Christian pagans ang nisunod sa adlong Domingo igsoon. So Punias 1:9 unsa ilang dangatan, mati maayong balita Biblia nga na imprimatur Julio Cardinal Rosales, niadtong adlawa silutan ko ang musimba sama sa mga pagano. Di modo higala igsoon, ang Christian pagans nagkeep og Sabat kay ang ilang gisunod mao si Constantino nga nideklarar sa maong Sab Domingo nga and venerable day of the sun in honor to sun. Mao na mga kaigsoon, pagpatahod ngadto sa adlaw. Mao Okay, na time. nga ang akong kaatbang kagano ni si Kristohano ni siya pero pagan Okay, time. Christians. Daghang salamat. Maayong hapon kanatong tanan. Okay, daghang salamat Brother Michel Bendelio sa Seventh-day Adventist Church ug siya ang tingog sa kamatuoran. Mo proceed na ta sa atong pagpangutana, Brother Stalwart, kay kusog na kayong ulan diri sa muan, na kuyaw-kuyawan ako sa akong signal sa mong internet diri. Okay, so Dere, bro. Kusog mo po proceed kayo, ta sa ulan 5 diri, minutes sa kusog po kayo. pagpangutana. Dili na ta magpadugay-dugay basig mo brown out pa. Okay. Okay, brother. Faith Apostolic Movement of the Philippines. 5 minutes sa pagpangutana. Go ahead. Okay. Go ahead, bro. Brad Mitchell, unang pangutana. Brad Mitchell, unang pangutana. Gigamit manimo ang tanan namong libro nga nagpabatuod sa imong argumento nga ang Sabado mao gyud nagigpapahulay. Pangutana. Mga author sa among Sabadista na wala. Tubag. Dili maklaro yung pangutana do. Di maklaro. Okay, Osba bro, ato time pause. Okay. Ako pangutana. Gigamit manimo ang tanan namong libro nga nagsulti nga ang Sabado mao'y igpapahulay. Gigamit manimo na tanan aron mo mupabor sa imo ang pagsupak. Akong pangutana, kana bang mga author sa among libro nagsabadista ba na sila o wala? Tubag. Wala sila nagsabadista pero ilang gitudlo tugan ang kamatuoran. Wala di ay. Excuse me, wa pa ko naman napay 1 minute. Wala sila nagsabadista pero ang ilang Okay, padayon, padayon bro. Ilang gitudlo ang kamatuoran na ang adlawng Sabado mo'y igpapaadlang ipapaloy sa mga Kristohanon. Sunod pangutana. Okay, daghang salamat. Kay wala man di ay sila nagsabadista. So klaro kayo nga ang imong pagsabot ang wala nimo na klaro kay kung tinuod pa na ang imong gisupak nagsabadista na sila kay wala man dahil sila nagsabadista karon ang pangutana dili na tinuod kanang imong pagsabot. Tubag. Ang akong pagsabot tinuod ni kay akong gibasa. Ang ilang wala pagsunod sa kamatuoran nga nahibalo sila sa unsay kamatuoran, katumanan sila sa mga tao nga nagingon sa Biblia, kanunay nga nagtuon pero wag yun nakakatog pagsabot kay gibutaan sa Dios niining kalibutan nga mao ang yawa. Unong Korinto 4:4 o ikaduhang Timoteo 3 versikulo 7. Sunod nga pangutana. Sunod pangutana. Sa referensya ko kani nga dictionary Webster Comprehensive Dictionary gigamit nimo ni panahon sa imong pagpabarog kang Paul Alima. So nito kani. Kani pangutana. Dinhi sa iyang page 1104 nagingon. Sabbath, the seventh day of the week appointed in the Decalogue as a day of rest to be observed by the Jews. Now, Saturday, the first day of the week as observed by Christian Sunday. Ako pangutana sa mga adlaw ang giobserbahan sa mga Kristiyano Sabado, Domingo, sumala niining comprehensive dictionary nga akong gibasa. Mutubag na ko. Kung mag-dictionary ang imong isgutan, ang dictionary nagtudlo pod nga some Christian is keeping Saturday as a Sabbath day. Naa po tay Mr. dictionary ana. Moderator, objection! Pero, Mr. Moderator, objection! Objection, Mr. Moderator! Okay, objection. Go Moderator, ahead. Objection! Yes, go ahead, bro. Ang akong pangutana, wala sa iyang giingon. Ang akong pangutana dinhi sa akong gibasa. Unsa ang Sabat sa mga Kristiyanos, sumala sa akong gibasa nga comprehensive dictionary nga iya pong gigamit kay Pura Lima. Kay nituo man siya ani, mutuo pud siya karon sa akong gibasa. Unsa ang Sabat sa mga Kristiyanos, Sabado ba, Domingo, sumala sa akong gibasa? Okay, Mutubag na ko. Bro Mitchell, go ahead, go ahead. Sa imong mabasa diha, Domingo lagi sa Christian. Pero kung imo tanawon the Ten Commandments page 83 by Reverend Father Paulo Perlo, nag-ingon, while the Christian pagans on of origin were participate only in the Eucharist on Sunday. Pagans lagi na na Christian unya nag mo na nag-alagad sa demonyo. Oh, tingnan mo na, pagan Christian na, nag-alagad ng demonyo, gawas niya, aron di na ka mag-alagad ng demonyo? Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kay matod nimo Domingo man. Unya king dictionary to makani kay mo mapud ning gigamit. Akong pangutana, uyon nagkakaroon nga ang mga Kristiyano nagpahulay sa adlaw Domingo. Kay matod sa imong baba Domingo man. Akong pangutana, uyon nagkakaroon nga ang mga Kristiyanos nagpahulay na sa adlaw Domingo. Mutubag na ko. Ang akong giuyonan nga ang gisulti sa inyong basahon nga ang Christian pagans mo'y nagbantay adlaw Domingo, mo ni akong giuyonan. Mandi ko maapil na kay ang nagsimbag Objection, Domingo, Mr. Moderator, yes, objection. Nagsimbag- Mr. Moderator, Objection, go objection. ahead. Objection? Wala ako nangutana sa basahon namo. Yes, bro. Go ahead, bro. Ang Go ahead. akong gipangutana kining referensya nga gigamit niya kay Pula Lima nga nagsulti nga ang Sabat sa mga Kristiyanos Domingo. Ako pangutana, uyo na siya karon ini ako referensya nga gibasa nga iyang gigamit pod kay Pula Lima. Counter objection, Mr. Moderator. Counter Okay, objection. Kadali lang ha, kadali lang ha, kadali lang. Okay. Go ahead, counter objection. Walay balaod nga di ko pwede mo gamit og mga referensya kaya nga among tema mga referensya. Niuyon ko nga ang giingon sa dictionary nga Domingo Sabat sa Christian, sa inyong basahon Christian pagans nagsimba ngadto si Yawa, mo nang di ko mo apil diha og ikaw magpadayon diha, hala, padayon nagsimba ng Yawa. Okay, Okay, moderator's so- time. Moderator's time. Bro Mitchell, na under cross-examination ta karon, Bro Mitchell, so kinahanglan nimo motubag sa iyang mga pangutana. Balika imong pangutana. Uyon lagi ko. Yes. Uyon lagi ko Correct, correct. Uyon ko Correct, nga Sunday correct. Wala. na. Okay. Christian Sunday Uyon na. ka nga Sunday na. Pero, Okay, uyon ka. Christian Uyon ka nga Sunday na. Naa pa kay Pero, Mitchell, Naa pa uyon ka minute. nga Sunday na. Mao na iya categorical, Brother Stalwart. Okay. Bro Mitchell, go ahead. Uyon ko nga Sunday na. Pero sa inyong libro, Christian o pagans origin will participate only in the Eucharist on Sunday. Munang di ko mga pilana, kay mismo inyong libro nagtukaan nga ang Sunday Sabbath origin on Christian pagans. Biblia nagingon, silutan ang musimba sama sa pagano. Kaya ang nagsimba sa pagano, nagsimba nga to si Awa. Sunod pangutana. Duha ka pangutana. Duha ka pangutana, bro, oh, bro Stalwart. Duha ka pangutana. Okay. Kay miuyon ka man sa akong gibasa na imo pong gigamit kang Pula Lima nga referensya. Uyon ka karon nga akong napamatud-an ang tema. Sa akong gibasa nga matod nimo ni uyon na ka. Uyon Mutubag ka. na ko. Mutubag na ko. Tubag. Di ko mooyon sa imong tema kay walay pagano diha. Gisuginlan tikaw lamang na kung imo pang gibutangan nga ang adlaw ba sa mga Kristohanong pagano, way debate. Mo nang imo man kung gigamit nga original Christian, genuine nga mga followers ni Kristo, di man natin noon. Kay ang Sunday, mauna ang ipapahulay sa mga Kristohanong pagano. Unya ang pagano nagsimba siyawa. Unang gusto kag maluwas, Brother Alfredo, gawas na diha kay kanang imong pagtulunan karon nga Domingo adlaw ipapahulay. Bro, kadali lang, bro. Kadali lang, bro. Bro, kadali lang kay gawas. Okay, daghang salamat. Last question, bro. Bro Stalwart. Bro, last na lang na duha pa, bro. Ako pagkabalo, duha pa ka question. Oh, gitubag na niya to kuan, bro. Katong mo na tong motong pag-ingon daw last question bago ka lang putol gi. Mo na yang pagtubag. Okay, last question. Duha. Sige, sige. Sumala din Mitchell Bendillo sa Holy Bible, King James Version, sayang concordance. Nagingon. Sabbath, the day of rest ordained by God among Jews, the seventh day Saturday. Among the first day of the week, Sunday, is the day of divine worship. Pangutana, unsa ang Sabat sa mga Kristiyanos? Sumala sa gibasa nako sa Biblia sa King James Version concordance. Unsa ang Sabat sa mga Kristiyanos? Sabado, Domingo. Sa imo lagi. Sa imo laging gibasa diha, sa imo laging gibasa Domingo, pero kung imong tan-awon dire sa inyong sa inyong basahon, kana laging Domingo lagi diha, Christian pagans origin lagi. Mao na nga mao ra nay wala nila nahibal-e. Mas maayo pa ko kay nakahibalo ko ana nga ang Sunday Sabbath origins ana Christian pagans. Unya ang Biblia nagingon kung nagdawat ka pagtulungan sa pagano nagsimba ka siyawa. Munang ako pa nimo diha, ambak na diha kay yawa ang imong nasimba. Okay. Okay, daghang salamat. Daghang salamat, Brother Mitchell Bindilio sa Seventh-day Adventist Church. Usa ka defensor Adventista sa 3A Media og siya ang tingog sa kamatuoran sa imong mainit nga mga tubag gikan sa atong igsuon nga gikan sa CF Lamp na si Brother Alfredo Ngoho Jr. So mo proceed na ta karon sa atong bro Yesomar, no, kung naminaw ka ginatawagan ka para makasulod ka sa atong link. Palihog ko tubag lang kung gusto ka mangutana kay anda mo tubag ang atong igsuon nga si Brother Mitchell sa imong mga pangutana. So ginatawagan natin ka bro Yesomar. Okay, so basig ganahan ka motubag sa imong kuan. Ajab. Okay bro, Ajab Trust, no? So naghatag ko og link sa inyo ha, Brother Ajab Trust, katong gusto mo sulod sa atong live. Palihog ko og tubag lang sa kuan sa maong pagtawag. Okay, so mo-proceed na ta sa atong mga sa final stand na to. Dili na ta magpadugay-dugay pa pero okay bro, tawagi kog balik. Okay, matod pa ni brother ko ano, sige tawagan na. Try na to og balik si brother pagkutingkay sa kamatuoran. Okay. Okay bro, join lang brother pag bro tawagan ni. Bro Jerry Laig, no? Na naman kay link kana. Okay, so nana si Brother Yesomar. Bro Yesomar, aduna kay tulo ka pangutana igsoon. Okay bro. Tanang pangutana gikan sa tanang pangutana gikan kanimo. At tanang tubag gikan sa atong speaker dawaton. So wala tay objection ani, so respetuhon na to kung unsa ang iyang tubag. Okay, go ahead Brother Yesomar ng South Korea. Okay, akong pangutana bro sa ano kay Brad Mitchell sa SDA. Kay ang ilang team maabot man sa Domingo ang maong adlaw igsisimba sa mga Kristiyano. Diya sa 28:1, unsang adlaw na nga gisgutan diyang nabanaw ang Ginoo, bro Mitchell? Ang Mateo 28:1, Domingo. Nabanaw si Ginoong Hesus unang adlaw sa semana, tapos na ang adlaw ipapahulay. Unya dili na excuse me, dili na igaladtog simbahan, di na adlaw di na adlaw nga igsisimba kay ang unang mga Kristohano nangadtog minteryo. Way tawong tarong nga simbay toyo, minteryo irumbo. Nalisuan tag-utok ana. Simbo-simba kanya adto kang minteryo. Sunod pangutana. Okay, sumala sa inyong tema, unsang adlaw una nanimba? Kinsa man ang unang mga Kristiyano dahil tinuod para nimo? Kinsa ang mga unang Kristiyano? Ang unang mga Kristohano mao ang mga Hudiyo, mga apostoles. O niya, sumala sa inyong libro, ang unang mga Kristohanon mao ang mga Sabbath keeper, dili Sunday keepers. Sumala sa inyong mga basahon. Kay followers man sila ni Jesus Christ, Sabbath keepers mas Jesus Christ. Mao nga ang unang mga Kristohanon dili Sunday keepers. Ang Sunday keepers Christian, pagans Christian. Sumala po sa inyong basahon. Sunod pangutana. Okay, kay giingon man nimo nga nabanaw ang Ginoo adlong Domingo, unya ang una mga Kristiyano, mga apostoles. Diya sa 28, 16, 17, unsang adlaw na nga gisimba sa mga apostoles nakita ang Ginoo? Mutubag nako, Domingo na pero dili sa simbahan na, gisdalanon. Ug imo nang sundon adto sa Minterios pagkabuntag sa adlong Domingo, dayong lakaw-lakaw sa dalan, pagsimbas tungas dalan. Kay muna'y gibuhat sa unang Kristohanon, pagkabatay niya buntag, niadto Minteryo, paghumas Minteryo, disdalan natagbo, wala ni adto og kapilya, wala ni adto og katedral. Sunod pangutana. Okay, daghang salamat Brother Riesomar ng South Korea. Okay, so salamat, hantod nga sunod higayon pag apil-apil bro. Amping salamat, diya, salamat, bro. Salamat. Salamat okay, sa atong so, bro, sa atong mga ni participants. Bro, Yesomar, unsa sa South Korean ang puro kamatuoran, bro? Puro kamatuoran. Lisod, bro, lisod. Ipangutana ko palihog sa mga South Koreans diya, bro. Sige, bro, okay. Ako lang na ipangutana. Daghang salamat. I-PM lang sa kuha, bro. I-PM lang. Okay, daghang salamat. So karon, Brother Jerry Laig, ang pagguting kay sa kamatuoran. Tulo ka pangutana, bro Jerry Laig, si akong tagnaon kag isa ka mangutana kang Brother Stalwart yung ka wa gyud ko masayop. Manalagna gyud ka, bro. Manalagna kay ka ba? Sulod sa 2 ka minuto, bro. Manalagna ako. Go ahead, bro. Mayong mayong hapon nimo, bro. Stalwart. Bro ngoho. Unang pangutana. Na ako'y katuloy mong gibasa nga guide, Bible study guide niya ako. Unya imong gibasa nga ang Domingo pinadayeg 1:10 mong Domingo ang adlaw, pinadayeg 1:10 mong adlaw sa Ginoo Domingo. Ang pangutana nako, nasayod ka ba nga kun imong padayonon nga matod pa dinhi nga ang ikapitong adlaw mao ang adlaw nga adlaw sa Ginoo? Imo ba ning nabasa padayon o wala nimo gipadayon kay gilimod nimo? Palihog tubag. Bro, naka-mute yata ka, bro. Bro, okay tingog, bro, Stalwart. Bro, okay tingog, bro. Naka-mute yata ka, bro. Okay, kana. Usa ka minuto, bro. Go ahead. Ako ning nabasa tanan. Ako ning nabasa tanan. Mao gani nagkabangga-bangga inyong theology kay ang ibabaw ang pinadayag 1:10 adlaw Domingo. Unya sa ubos ang pinadayag 1:10 adlaw igpapahulay. Mao ang adlaw kapito. Nagkabangga-bangga ninyong theology, bro Jerry. Og gwapo na ako ni putla kay ngano man. Na may period, alang di ka mohunong na period, pabangga ka. Kung sa gingon sa inyong libro, adlaw sa Ginoo pinadayag 1:10, mao ang Domingo, ang unang adlaw sa simana. Nihunong ko, kay naka-eskwela man ko, mohunong gyud kog period. Pero ningon ka nga kaubos adlaw sa Domingo, motoo ko aning ibabaw. Kay daghang translation sa Biblia nga niuyon aning ibabaw. Sunod pangutana. Nagpasabot, dawato na nimo nga kung padayonon ikapitong adlaw Sabado, Pangutana Lord's na, Day. pangutana. Imo nang Pangutana dawato na, pangutana. padayonon. Ah, pangutana. Ah, akong pangutana kay nipili ra man kang ining Domingo. Pero uyo na ka nga kung padayonon ikapitong adlaw may Lord's Day. Uyon ka o dili? Tubag. Ah, sa bro, otro pangutana. Nangalot. Nangalot solo. Otro bro, otro bro kay putol-putol ang kwan. Putol-putol ang imong signal. Otro ah. Ah. Ah, balikon ako, balikon. Imong gipili nga Domingo, pinadag uno Jes, pero oyo na ka kung padayono nimo ang ikapitong adlaw, Sabado may Lord's Day. Oh, ang kono na nimo. Nga kung padayono nimo ikapitong adlaw Lord's Day, pero wa lang nimo gibasa kay aron dili pod hibal-an, di ba? Ya, tubag. Ya tubag. Ya tubag. Ako aning gibasa. Diri ko sa ibabaw ni Oyon kay daghang mga Biblia nga nisuportaan eh. Ang pinadayag uno Jes, adlaw Domingo. Kamo nagkutlo-kutlo ani, nawa mo bisag usa ka kusing sa Biblia nga translation nga nisuporta mao bitaw ni challenge ko kay Mitchell Bendilio. Unya di man siya mudawat. Pag di gali ka mudawat sa challenge, nagpasabot nga pildi na ka kay hadlok man ka nga mautingkay ang kamatuoran. Pareha nimo ba pag utingkay sa kamatuoran ba ana ba YouTube channel. Sige, sunod po na. Puros ra ba mo? Oy, puros mo wa mandawat, puros mo pildi duha. Oh, puros mo wa mandawat. Challenge. Ako ray daw kani. Ah, sunod pangutana katapusan. Asa may original? Nga matod pa sa inyong libro kay sumala man sa standard reference. Nga the Ten Commandments matod pa dinhi. Nga ang Lord's Day Saturday change to Lord's Day Sunday. Ang pangutana, asa may original? Kining giusab o kining inusab? Tubag. Ang sa mga Hudiyo, bro, ang sa mga Hudiyo, ang original nila Sabado. Ang mga Kristiyanos, ang original nila Domingo. Mabitaw nga sa pinadayag 3:9, nagingon diha nga kadtong mga sakop sa sinaguga ni Satanas, mga bakakon kay nagpakahudiyo. Na bro, hawa na mo sa badista kay mga bakakon mo, sakop mo sinaguga ni Satanas kay nagpakahudiyo mo, kay kanang Sabado, yan din na sudiyo. Hawa na mo anak bro, Jere. Daghang salamat. Last question. Last question. Oh, last. Okay. Last Last question. question. Sige, Last question. Last question. Matod pa nimo nga ang ang yawa kung sinaguga sa nas badista. Pero wala mi nagmama ni Mary, wa po mi nagpapa ni Peter. Ang pangutana, kinsa may nagpakahudiyo, kanang ni mama og ni papa sa mga Hudiyo o kanang wala? Tubag. Diya. Bisag gawas tas tima no, pero atong tubagon na bro Roland. Bisag gawas sa tima yung pangutana atong tubagon. Kanang pagtahod na mo ni mama ug ni papa, pagtahod na wala na mo isipa nga nagpakahudiyo may kay nitahod man me. Kamo wa man mo'y pagtahod. Exodo 20 unsay giingon? Tahura ang inyong amahan ug inahan. Unya si Mama Mary inahan sa Ginoo. Wa man mo nitahod, wa mo'y mga batasan. Mao na nagpakahudiyo sinagugang sa kanan. Salamat, Okay, salamat. Daghang salamat, Brother Riesomar o Brother Jerry Laig sa inyong pag-apil-apil, no? Okay, hantod sa sunod higayon na pod. Okay, modritso na ta karon sa atong final stand. Ang una muhatag sa iyang final stand ang atong igsuon nga si Brother Michel Bindilio, ang Seventh Day Adventist ug ang og siya ang tingog sa kamatuoran. Okay, klaro na, Roland Barnes, klaro? Oh, klaro kay wala ulan. Klaro? Okay. Daghang salamat mga kaigsuonan sa amo nga kulukabildo ni Brother Alfredo Ngoho Jr. Oni salamat nga iya kong gi-mention pag dili mo dawat sa challenge pildi. Sa ato pa sa una pa lamang dahil na akong question pildi na siya. Kay wa man siya nagdawat og challenge, Mr. Moderator. Oni Matod pa niya, wa ko no ko nidawat og challenge pinarayag uno no uno Jess. Nidawat ko sa original Greek. Nidawat ko, di man ko pareha niyang di mo dawat god. Nidawat ko sa original Greek. Unya matod pa niya, ayang tubag ni Bro Jerry, pinadayag 3:9, nagpakahudiyo miya, nagpakahudiyo, ang dili Hudiyo, nga mo bante sa adlaw Sabado, iya ni Satanas. Ang Dios may unang nipahulay sa adlaw Sabado, Satanas na puto alang niya. Tanawa ra gyud. Mao na, mga kaigsunan ug kaigalaan, atong giklaro og tin-aw nga ang Kristohanon nagbantay gyud sa adlaw nga Sabado. Dili ako'y gasulti, ang ilang libro. Matod pa dinhi, nag-ingon dinhi sa ilang libro. Ang unang Kristohanon, mga Sabbath keeper. Matod pa dinhi sa ilang libro ha. Nag-ingon. Footnote sa Luke 4:16. Kay Sabado man ang Luke 4:16 klaro, Saturday. The Sense Devotional Bible. Jesus' practice of regularly attending synagogue every Saturday is carried on by the early Christian practice of meeting in the temple. Ang original dahing Kristohanon, Saturday keepers, Sabbath keepers. Unya, matod pa sa ilang sinuot pare, kasaligan ni, kaya nakada, himo man libro. Kini si Brother Alfredo Ngoho, wa pa ni libro. Bisan pa gani ragway ni og kuan, wala ni kahimo. Subay sa Biblia ang kasaysayan, pahina 14, by Father Enes Atendido Tan, nagingon, ang kinabuhi og pagpuyo sa unang mga Kristiyanos, kunya, koinonya, nagpakita usab og ligong kabilin gikan sa Israel. Sa ato pa igsoon, footnote sa Luke 4:16, ang Ebanghelyo nga ang edisyon Katolikong pagtuon, gipadayon sa unang Kristohanong katilingban ang naandam ni Jesus sa pag-ambahan sa sinagoga. Ang Kristohanon gyapon. Gitudlo ba ni Kristong Sabado sa iyang mga tinun-an nga mga Kristohanon? Gitudlo. Mateo 24:3, maybe og 20, Douay Version. Og samtang naglingkod siya diha sa bukid sa mga Olibo, sa pinig miduol kaniya ang iyang mga tinun-an og mingon, "Ingni kami, ano sa mahitabo kining mga butanga og unsay tilimad sa imong pag-abot og sa katapusan sa kalibutan?" Bersikulo 9, og itugyan kamo nila sa kasakitan og patyon kamo nila, pagadumtan kamo sa tanang kanasoran nga tanan tungod sa akong ngalan, og pag-ampo kamo, bersikulo 20, nga ang inyong pagpangagiw dili mahitabo sa tingtugnaw ni sa adlawng Sabado. Daghan sa Ebanghelyo gilitok ni Kristo ang adlawng Sabado, pero never nga gilitok ni Kristo nga ang adlawng Domingo balaan og ipapahulay. Mao na pag-challenge na ako ganiha ni Brother Alfredo Ngoho Jr. Makabasa ka ba na si Kristo nagsugo nga ang adlaw Domingo ipapahulay? Out of topic, pero gigrant sa moderator, naking-away siya sa moderator. Pagpangutana na ako ganiha, wala katubag, gideklarar sa moderator nga wa katubag ang akong pangutana. Di modo igala ni ining debatiha, wa gyoy nahimo ang akong kaatbang. Og ang iyang nahimo na to na suta na noon, na bulgar na noon, nga ang ilang libro nagpamatuod nga ang Domingo igsoon mao ni igpapahulay sa mga Christian pagans, mga kaigsoon, pagkaluoy sa mga taong nabiktima ani. The Ten Commandments, nagingon din eh, page 83 by Reverend Father Operlo, nagingon, while the Christians of pagan origins were participate only in the Eucharist on Sunday. Pagans origin, unsa man ang pagano? 1 Corinto 10:20, know what I am. Matod pa din eh, know what I am, saying is that what is sacrificed on pagans altars is offered to demons, not to God. Ang pagsimba sa adlang Domingo, pagano nga Kristohanon, wala nga nasimba ngadto sa Dios, nasimba ngadto sa Yawa. Unsay dangatan nining akong katmang? Soponías 1:9, maayong balita Biblia, niadtong adlaw, silutan ko ang musimba sama sa mga pagano. Brother Alfredo Ngoho Jr., minahal ka namo, gawas diha kay nabiktima ka sa doktrina nga pagano nga Kristohanon. Inyong libro gasulti ang pagano nagsimbang demonyo. Mao na kay ang Biblia nagingon igsoon, ang kasuguan sa Dios dili mausab, pero giusab gyud sa Iglesia Katolika. Okay, Unya, time. Okay, daghang salamat. Naabtan tas time. Maayong hapon kanatong tanan. Salamat sa atong mga viewers. Salamat sa ni participant sa mga question sa atong live. Salamat ninyong tanan sa atong chairman Roland Park sa Purok sa Kamatuoran. God bless us all. Daghang salamat, Brother Michel Bendilio, usa ka defensor Adventista, usa-usab ka membro sa 3A Media ug sakop sa Seventh-day Adventist Church. Og siya ang tingog sa kamatuoran. So moproceed ta karon sa atong igsuon sa affirmative nga usa ka regional organizer sa Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines ug usa-usab ka miyembro sa Kabalyero ni Cristo diha sa Sarangani Province. Brother Alfredo Ngoho Jr., kung motingog ka igsuon, magsugod ang imong oras. Nakamute ka, bro. Bro, nakamute ka, bro. Mato di Brad Mitchell, gideclare ko los moderator nga wa gitubag akong pangutana. Ang imong pangutana sayon kayo tubagon. Nga asa mabasa sa Biblia nga si Kristo nagsugo nga ipasimba ang Domingo, igpapahulay Domingo. Diya sa Levitico, no? Wala na nako tubag na kay out of topic man ay tinuod. Kay kung mutubag ko musabot ang gawas. Wala moderator, wala man kasabot kung unsa ang pangutana nimo. Ni diretso lang pug declare moderator nga wa tubag ang tinuod ani wala ko tubag kay out of topic. Ang moderator wa pud niya nasabti nga out of topic ang tema kay nga naman diya ang tubag. Diya tagaan ang tubag. Asa mabasa nga si Kristo nagsugo nga ipapahulay Domingo. Diya Levitico 23 versikulo 39. Lagingon siya din eh. Nagingon siya din ha. Ang unang adlaw ug ang ikawalo, puro ni siya Domingo, Brad Mitchell. Mao'y adlaw nga hingpit nga pagpahulay. O gitubag ta kaani muguyot naman ka sa kuha didto nga naa ba si Kristo diha? Si Kristo ba na yun? Si Kristo ang nagingon. Nga si Kristo man ang nagingon. Tito Tito 2:13, si Kristo Diyos ug manluluwas ug the Living Bible, Genesis 1 versikulo 26, si Kristo kauban sa pagbuhat sa kalibutan, si Kristo nagsugo niining unang adlaw nga igpapahulay ug ang ikawalong adlaw nga puro ni Domingo. Wa ta katubaga kay nga naman muguyot man ka dinhi, dili man nimo atong tema, mao nay pagpasabot. Ang moderator nga wa pud kasabot, iyang gideclare nga unsay gideclare niya wa tubaga. Tubagon ta ni karon. Mao ni nga ako ning gitubag karon para mahayagan ka. Nagsugo si Kristo ay. Oh, si Kristo dito pa sa langit, Dios. Oh, sige ngon. Ang unang adlaw ug ang ikawalong adlaw mao ang hingpit nga pagpahingpit, mangkadi nga pahulay ni. Onya Mateo 18, si Kristo nagtukod sa simbahan ug ang mga apostoles nagsunod no sa iyang otoridad. So, ay nagsunod ba ng apostoles sa otoridad ni Kristo o si Kristo nagtukod og simbahan? So, gisugo ni Kristo ang pagbantay Domingo. Mao na, Brother Mitchell, unsa may giingon dinhi sa inyong scholar? Scholar ninyo ha, mutuo ko ani scholar nimo, dili ko nimo kay dili man kay scholar, no? Di gani ka pastor, dili ko sa scholar ninyo. Unsa giingon sa inyong scholar? The Lord's day that is not the Jewish Sabbath, but in the deliberated distinction from Judaism. The first Christian selected the first day of the week, since of this day Christ had risen, and on this day he had appeared to the disciples gathered together. Asa mabasa? Jerusalem and the Origin of Sunday, page 135 sa libro ni Samuel Bakyoke. Dili ko mo to kay scholar ninyo na ikaw. Magkali ka may mo pastor, tuuhan ta ka. Unya imong gipanggamit among mabasahon. Gipangutan na ta ka, nagsabadista ba ning mga authors basahon namo? Iyong kawala dili tinuod imong gikotlo-kotlo. Imo kalag kaugalingon nimong hunahuna haom-haom. Oh, mao na siya igsoon, no? Kag kinsa man ning Sabat nga ikapito adlaw sa mga Hudiyo. Unya, pero Hudiyo mo, dili mo Hudiyo ay, Amerikano mo. Unya, iliminista. Oh, ilinista mo. Igo mo sa pinadayag 2:9 o pinadayag 3:9. O sa giingon sa inyong scholar. Sa Jerusalem and the Origin of Sunday, page 146 ni Bakyoke. O sa giingon niya. the Lord's Day as a memorial of the resurrection of the Savior means that some Jewish Christian must have observed Sunday from the earliest time, ha, pinakaunang panahon. The assumption is that those Jewish Christian would have appropriate the worship day of giving the church after they have broken away from it. Unsa pa giingon niya dinhi sa kining Jerusalem Church after AD 70, 145 ni Samuel Bakyoke? The Christian community of Jerusalem introduced Sunday worship is the place of Sabbath keeping after the exodus from the city, which occurred prior to its destruction in AD 70. The historical significance of the Jewish Christian abandonment of the city and migration to the Pella. No? Klaro ang inyong mga scholar nagsulti. Unya moingon ka nga gitapigan kas moderator. Oy, ang moderator wala kasabot nga ang imong pangutana out of topic. Gitubag nako Levitico 23, kinsa man ang Dios nga nagsugo diha nga ang igpapahulay sa unang adlaw ug ikawalong adlaw mao ang hingpit kapag pahulay? Si Kristo. Kay si Kristo, Diyos na siya sa wala pa siya nagpakatao. Mao na, Bro Mitchell. Mao na. Okay, tinuod. Time. Okay, daghang salamat. Okay, daghang salamat, Brother Alfredo Ngoho Jr. sa Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines ug usa-usab ka membro sa Four Horsemen, mga kabalyero ni Kristo diha sa Sarangani Province. Abo, O congratulations sa inyong mga sa inyong successful nga debate karong hapuna.